Midnight Talk with Medyo Boi. Alright! Hi guys! Hello! Pasensya na sa kulit ko. It's super gubot. Mga butang diya sa kalibutan. Hello to Janice Baho Vlog. Hello, Dai. Thank you so much, Dai. Hello to Ate Saisel. Yeah. Naray ads. Naray mga ads sa mga gala. O naipandirian ay extreme yard sa ganahan mo saka naglato sa ipang share ha kay para kung alright. So sa ganahan mo saka salamat ati sa paharang. Sige sa kadiri ati ha pamahuman na ka. Yeah. Ay big na ko binway. Sige dahil po ay ka na siyang pandaganahan ka mo saka. Lo, kumusta to mga higala dahil kabuntagon, mayong pampaminaw, charot pagpaminaw. Nag-post ako, bin. Saan mo ito? Ito akong link kay ito i-post. Sige ate. No worries ate, salamat. Salamat diha. At least nada siya gamay ads. Salamat kay Johnny Suvaco Vlog. Alright. Buka kung paano background. Nakantig mga alid sa kalibutan. Ali sa kalibutan naman. Ito gamay. Salamat sa pabidyo ati. Salamat kayo. Hindi ko tipid po kasi ganahan diya. Pang-invite sa ito diya. Team Rainbow. Lumat na ko. Lumat ako sa pasan. Nabusog ka na customer ko eh. Kung giinom. Saan po ako? Buhaton na. Nakalimutan ako buhaton. Grabe na ako memory loss. Okay. Share it again. Saan naman to? There you go. So, ato na to i-share to. Ato na to nako sa likod. Wala lagi ko na ako likod. Wala lagi na nako giti ate. Nakansa ka naka? Wala lagi diri ate. Wala ko na po diri wala ko na notify nga naa na kada sa backstage. Ato to kinsa ato to i-share. Ato to be. Yeah. Na.
Okay. Oh, na. Klaro, ah? Oh, klaro na. Magkuha sa akong libro, kaya akong tungtungan. Hindi mo na lang akong tungtunganan ng akong mga libro. Klaro ang akong kuan? Oh, klaro na mo audio. Klaro ka po ni mong kuan. Video? Okay. Daghan di kag tanom kada kilid. Kada kilid na naingon akong jungle. Welcome to my jungle. Yes. Ayan. O naka-play tanan, tanaw ka na himo ng internet cafe. Namatay ang isa. Hala, klaro lagi ko. Ngano lagi sa una, dili? Kato mo kasi ibabaw. Tanom ka na kilid. Dili kay kuan. Welcome to my jungle. Yes. Ato na ni i-play ang kuan be. Ay, nay. Asa? Ato ni ay ba si makapiright ag ato ni i-play niyang kuan no. Ang iyang video mo tanaw tatag usa ka video niya. Makapiright gihapon. Sige lang, ato sorry yan eh. Tag-asa mo din yung video tag 20 minutes ka no? Pangita ato kato bitong kuan. Naay siya video di ana nga katong iyang i-explain ng intermediate fasting. I-search intermediate fasting. Sige. Intermediate. Dr. Ekbard. Ako sa ko nang ipang-video ng uban derebe. Sige lang, good. Ayaw lang kay po naman eh. No. Okay lang? Ayaw lang. Kita na good. Okay lang. Sige. Ato share niya. Hala, nice lagi akong video ay. Ay! Oh, hayag. Hayag. Hayag, dili lagi para sa unang nga ako. Wala naman ka mag-VPN. Wala ka mag-VPN, no? Wala na ako nag-VPN. Ako na lang gikuha ng akong router, D-route, may tawag. Yato na share. Share. Klaro lagi kaayo. Hay, diri na po mag-live kay klaro kaayo. Hayag kayo, no? Hayag kayo na shock ko. As in. Okay. What's that? Nagsuga ka ate or kanang natural lights na? Natural lights, natural face food. Okay, klaro kayo ko. Oh, klaro kayo ka. Tanahan doon ako ni ako noong bayang klaro ba ko? Bago pa jud kong mata. Kaklaro kayo na kung bago kayong mata. Uy, imo jud siyang giflex. So makuan jud ka ana. Mutaas jud ni ay mong view ani kay mo siyang giflex. Ato ni anon. Ato ni tan-awon iyang puan. O yeah, mag-message ka niya. I-message mo. Imo siyang giflex. Intermediate fasting. Kana ako jud nang gibalik-balik. Gimaster jud ako na. Ibalik-balik nimo yang puan. Fasting mistakes that make you gain weight. Most people are usually very successful at losing weight on intermittent fasting, but there are some that don't do so well. They might actually plateau or even gain weight. So today we're going to talk about 15 intermittent fasting mistakes that you want to avoid so that you can reach your goal, so you can lose the weight, lose the fat, and keep the muscle. Coming right up. Hey, I'm Dr. Ekberg. I'm a holistic doctor and a former Olympic decathlete. And if you want to truly master health by understanding how the body really works, make sure that you subscribe and hit that notification bell so that you don't miss anything. Today, we're going to cover several different scenarios. We're going to assume that most people are doing intermittent fasting to lose weight. So we want to talk about how to avoid gaining weight, but also if people plateau, we want to make sure that they're not losing muscle and gaining fat. And we're going to talk about how to get back on that weight loss journey.
When we do intermittent fasting, there are 5 things that we want to have happen, and we're going to relate the successes and mistakes to those. So the first thing is you want to burn fat. You want to burn fat off the body. You want to maintain your basal metabolic rate. You don't want your basal metabolic rate, your metabolism, to slow down and make it almost impossible for you to lose weight in the future. That's what happens with calorie restriction and yo-yo diets. You need to reduce your insulin resistance, because insulin is the primary storage hormone. It's the primary reason people are overweight, as well as getting pre-diabetic and diabetic. Produce of sugar, no? We want to keep the muscle. Most people are afraid of fasting. They think that they will lose muscle. They've been told that, oh yeah, you'll lose some weight, but it's mostly muscle. That's not true, and we'll talk about why. You also want to increase growth hormone. And growth hormone is a very beneficial hormone. It is muscle sparing, it increases metabolism, and it is also a generally recognized anti-aging hormone. So it's sort of a byproduct and a component of this whole process. The number one mistake that people make is they eat too many carbs. I get a lot of comments on my OMAD, my 1 meal a day videos, and people say that, oh, for me it doesn't matter. I can do a high carb OMAD and I still lose weight. And other people say that, oh, I can't lose weight if I eat any carbs. So realize that everyone is different. Some people can eat moderate or even high carbs, and if they fast long enough, then they would not become insulin resistant. They can reverse their insulin resistance with some carbs. So that's not true for most people. And if you want to play it safe, then you want to limit your carbs. So for the most part, if you're not losing weight, you're probably eating too many carbs, and the carbs are triggering insulin and maintaining your insulin resistance, keeping you in storage mode, making it impossible for your body to actually burn the fuel off your body. The number 2 mistake is eating too much protein. A lot of people, again, are having success with carnivore diets, and a lot of people are eating a high-protein diet, and that's great for them. But if your body is really stubborn and you're having some trouble, if you're plateauing, chances are that your protein is too high, because protein will also trigger insulin and maintain your insulin resistance. Number 3 mistake, eating too much fat. So even though the keto and the low carb, high fat and the low carb movement and the intermittent fasting principles, they all talk about eating less carbs and higher fat, it's still possible to eat too much fat. And how do you know? Well, if you're eating so much fat, if you're putting so much fat into your system on a regular basis that there is no need for your body to burn the fat off the stores on the body, then you're eating too much fat. It is very difficult to eat too much fat because your body will say no. You get much more satiated, you get fuller, and you get satisfied longer when you cut back on carbs and you eat more fat, but it's still possible. So we need to realize that as a factor, that it is possible to eat too much fat. If you're not losing weight, then that could be it. Number 4, you could be eating too many calories. We don't want to focus on calories, but in the end, it's still about calories in, calories out. The reason we don't want to focus on calories is if you try to cut back, then you will typically lower your basal metabolic rate. That's what people have done with their yo-yo diets and their calorie restrictions for most of their lives, and they've been monumentally unsuccessful. But we still have to realize that it's about calories, and it's still possible to eat too many. So if you eat really, really delicious food that invites you to overeat, if you eat a lot of keto bombs and you eat some things that just makes it easy to eat a lot, and you, let's say you have a 16-8 intermittent fasting pattern, and you eat 3 meals a day and you just eat a lot of food on those 3 meals, then you probably had to work about it, but it's still very possible to eat too many calories. Number 5 mistake is eating too few calories.
And that sounds funny. It's like, well, how can the opposite cause the same problem? Well, if we eat fewer calories, then there's a chance that we will reduce our metabolism, that we will reduce our basal metabolic rate. And to really understand why, we have to look at number 6, the difference between a low-calorie diet and fasting. Because fasting is a low-calorie diet. It is limiting the calories. It is limiting the fuel intake, but it's not doing it by reducing the size of small, frequent meals. It is doing it by eating fewer meals. And there's a world of difference in how the body interprets that. You could make it even worse eating low-calorie, eating small, frequent meals if you eat a lot of carbs. But even if you don't, you're still giving the body signals several times a day. So let's say you're eating 3 meals a day. You're giving your body insulin signals 3 times a day to store something. And if you're always eating a little bit less than you really want, if you're restricting your calories, then 2 things happen. First, your body perceives lack. It senses that there's just never quite enough. The food keeps coming on a regular basis, but there's never quite enough. I better slow down my metabolism and save some for a rainy day. However, that does not happen with fasting. If you eat fewer meals, but you eat till you're full, then the body says, oh, I don't know when the next meal is going to come, but when I get it, it's always plenty. And in those cases, the body does not lower the metabolism, the basal metabolic rate. So you could eat, let's say that you want to have your body burn 2,000 calories, and then you eat 3 small meals at 500 calories, then it might seem like you'd be at a 500 calorie deficit, but because the body perceives a deficiency, a lack, a starvation, it's going to lower the basal metabolic rate until you plateau. The beauty of the intermittent fasting is you could eat a lot. You could eat 2,000 calories every other day, which turns out to be 1,000 calories per day, but with no loss of metabolism, you're actually going to burn 1,000 calories off the body. So it's really critical to understand the difference, and this has been verified in studies that this is how it works. Even if low-calorie diets can make you lose some weight initially, your body figures it out and it plateaus relatively quickly. Number 7 mistake is you're not drinking enough water. Everyone always wants to know, what can I drink when I'm fasting? And they're focusing on the coffee and the tea and the herb tea and the drinks of various kinds. But water is still your drink of choice. Even though you could have some coffee, you could have some tea, you still want to drink mostly water. And you want to make sure that you get enough minerals, because minerals hold water. It's osmotic pressure. The water in the body is held by minerals. When you lose minerals, you lose fluid, and vice versa. So you want to keep up the intake of both. And one thing that can happen is that you think you're hungry when in fact you're just thirsty. So a lot of times by just drinking some salt water or just water, then you find that, hey, I wasn't hungry after all. Number 8 mistake is to get out of control. If you get too hungry, if you go at it too fast, if you don't give your body time to get fat adapted, if you go straight for a fast that's too long, longer than your body is capable of handling, if it's shocked, then you might get so hungry that you just freak out and you say, I have to eat something, and you eat just about anything. So the risk here is that you overeat, or you eat low quality food or high carb or sugar or things like that. And now obviously that defeats the purpose of the fasting. So don't let yourself get too hungry. Do things gradually, learn how your body reacts, plan your food out, and know ahead of time what you're going to do. Number 9 mistake is to not exercise.
So even though it is possible to lose weight without exercise, it's really irrelevant because exercise has so many benefits for your health that you don't even want to consider not exercising. Optimum health is not possible without exercise, so just do it. Now, for fasting purposes and for insulin and cortisol and growth hormone purposes, there are certain ways that you want to exercise. And I've done several videos on that. But the thing to understand is weightlifting and high intensity exercise tends to trigger a lot of growth hormone. So extended fasting, I don't know exactly the numbers of where this kicks in after how long, but if you fast for a solid week or so, you can increase your growth hormone by 1,200%. And it's obviously some sort of gradual increase up to that peak point of growth hormone. Now, high intensity exercise can increase it by itself by about 300 to 400%. So fasting and exercise, high intensity exercise, work together to drive up that growth hormone. And if you exercise while fasted, then you amplify that benefit. Now, the key is that you don't want to spend a lot of time in the anaerobic mode because now if you're huffing and puffing, your body switches from burning mostly fat to burning mostly carbs. And because you don't have a lot of carbs in your system, now your body is going to make cortisol, which is a stress hormone. It's going to break down muscle so that it can use the protein to make glucose via gluconeogenesis. So there are many, many reasons why you want to understand how to exercise. So walking is great because it's low intensity and you don't trigger cortisol. Cortisol triggers insulin and drives insulin resistance, whereas short duration, high intensity, even though it's anaerobic, it's so short that you don't trigger a lot of cortisol, but you still get the growth hormone benefits. So if you hit a plateau and you haven't been exercising, that could very well be the reason. So don't even question it, just do it anyway. Number 10, stress. Unsay mga ate? That is the crucial and integral part. Katong pag-start ni mo og kuan, that area nga katubitang anaerobic mode. When you start with a vigorous thing and then your body don't preserve. So the more siya mag-instart of insulin. Kay imong body nag-change naman og lifestyle. So you have to start with the walking. Ang that phase and then kay moingon ka mo nigabot nimo sa plateau mo nang moingon mo na moingon ka na bitang up and down imuhang weight kay gumikan gikapoy ka. So imong body said signal to your body, your brain don't work with your body, so it must they have tandem. So start sa walking, pasingot, then lit-igran or a little bit then that start nya dili nakagutmon. Di na ka gutmon because your body is rhythm. Di na ko gutmon. I just have to put myself, I need food now. But not my brain say I need food. It's my body. Kay mo mag-weekend man imong body, mura kag kana bitong mangurog, maluya. It's not your brain saying anymore that you're hungry. It's your body saying you're hungry. Then you need food. And then you just need a little bit, and then you be okay. Nice. Sige, ate, continue ang kuan. Continue. We just talked about cortisol from anaerobic exercise, long duration anaerobic exercise, but stress in itself can also do that. All forms of stress, whether it's physical stress from exercise, or it's just emotional stress, or just sort of that's your lifestyle. If you're in stress, if you feel stressed, if you feel tense, then you will make higher cortisol levels. Cortisol will increase glucose, blood sugar, and you will increase insulin, and you will make yourself more insulin resistant, not less. That's a very powerful factor that we don't want to overlook. Sleep goes together with that as well. So poor quality sleep
not enough sleep, irregular sleep, sleeping at different hours of the day, not getting a continuous sleep during the dark period of the day, all of those constitute poor sleep. They will increase cortisol. They are a form of stress, and you will have a much harder time to reverse your insulin resistance if you don't sleep well. Number 12 mistake is that you don't change things up. That your body, if you make it too pattern, if you make it too regular, if your intermittent fasting times and your eating patterns, if they're too repetitious, they're too much the same, then your body gets used to it. And it says, oh, I've got this. I don't need to change anything. I'll just sort of settle in right here. So you always want to change things up. You don't want to stay on OMAD forever. You don't want to do 18-6 forever. You don't want to do 36-hour fasts. You change it up. You do some 18-6, you do some 36 hours, you do a couple of 3-day fasts. You change it, and you also change the amounts of foods and the types of foods because your body will adapt to anything. The last 3 items on my list are, I have question marks on them because they're very often brought up on other channels, and I don't know for sure to what extent they're true, but I'm kind of questioning whether they're a big deal. Number 13 here is combining carbs and fat when you break a fast. And the thinking there is that after you've been fasting, you haven't been making insulin, so your body is very insulin sensitive. Yes, it is more insulin sensitive than it was, but if you have been extremely insulin resistant for many, many years, you're not going to get rid of that in a single fast, whether it's a week or 2 weeks even. So you're not going to become extremely insulin sensitive just like that. The other reason that I'm kind of questioning that a little bit is that your body is pretty smart. So even though you are more insulin sensitive than you were before the fast, all that means is that even if you eat some carbs, your body is not going to make excess insulin. Because you're more insulin sensitive, your body will not make so much insulin, will make just enough to handle the food you ate based on the level of insulin sensitivity that you have now. Now, of course, that doesn't mean that you go crazy and eat a bunch of junk carbs. You still want to eat a low-carb diet, but it's not that you have to be extremely careful just because of that. And again, this is my opinion. I don't have any solid facts or results to back that up, but I don't think it's such a big deal. Number 14 is sweeteners. And of course, they're not talking about sugar. They're talking about stevia and monk fruit and chicory root and the non-calorie sweeteners. I'm assuming that if you've been watching this channel that you won't touch the artificial non-calorie sweeteners because they're basically poison and they will not do you any good. So here's why they talk about them so much. There's something called a cephalic response, that anytime that you put something in your mouth that tastes sweet, your brain will send a signal to the pancreas to make insulin because it's expecting, based on the sweet taste, that you ate some sugar. It thinks, hey, there's some sugar, there's some carbs coming, I better be prepared. So it kicks out some insulin. Now, my thinking is that this is a very minute response because there is so little carbohydrate in your system that there probably won't be much of an insulin response. And here's how you can check for yourself. So you get a glucose meter and you monitor before and after having some of that sweetener. And here's what you want to have happen. Some people think that, oh, it's like sugar, so it's going to raise my blood sugar. And that's probably not what's going to happen. Again, I can't guarantee how your body's going to react. It's possible you eat something sweet and your liver kicks out some extra glucose from glycogen. But for most people, what's going to happen is that you taste sweet, you increase your insulin, but there's no sugar actually coming into the system. So your blood sugar should be lower
after having that sweetener, because you get an insulin response, but there's no actual food. So here's the thing to watch for. If you get an enormous drop, then that's a problem for you. You should stay away from that sweetener. If you drink this stuff many, many times a day and you get yourself hypoglycemic, that would be really bad. But my guess for most people is that there probably will be no difference, or it will drop maybe a point or two. And that's not a big deal because, again, in your bloodstream, you have less than a teaspoon of sugar at any given time. And if your blood sugar drops by a point or two, we're talking a difference in milligrams. You're not going to change your insulin resistance because you're not driving any fuel into the cell. We're talking milligrams, if that. If you're curious, and I think it's a good idea for you to check, then see what happens. If you don't become hypoglycemic, then you can probably do that, at least in moderation. Number 15 mistake: bulletproof coffee and bone broth. Does it break a fast? Yes, it breaks the fast. But what are we really after? We're looking to burn fat, keep up the basal metabolic rate, reduce insulin resistance, keep the muscle, increase growth hormone. If it doesn't mess with that, then it's okay. So the question is, how much are you having? If you're doing a fast and it's the difference between you breaking the fast completely or helping you through it, then it's a good thing. Then you should have your bulletproof coffee. You should have your bone broth. If it helps you get another 6 hours or another 12 hours or an extra day or two on your fast, then do it because it's helping you. But if you're doing OMAD, or if you're doing an 18-6 and you're having each bulletproof coffee is 300 to 400 to 500 calories and you have 2 of those a day, then chances are that it's going to have you take too many calories, too much fat. It's going to keep you from reaching these goals just because you're violating so many of these principles. So you got to use some common sense. And I would say it's okay if it helps you through the fast and it will still reduce your insulin resistance. But again, if you hit a plateau, then chances are you are violating some of these rules, and then you're probably better cutting it out. So you want to understand the principles around these. You want to understand that people react differently. And once you understand them, you can try them out and see what happens. If it works for you, great. If it doesn't work for you, change it up. Go one step further. Do one thing more to get the results you want. These are all tools, and the more that you apply the tools, the better your results. Some people just have to do a little bit. Some people have to do a lot. Ultimately, you just want to make sure that you're burning the fat, that you're maintaining or increasing your basal metabolic rate, that you're reducing your insulin resistance, and that you're keeping your muscle. So again, growth hormone is going to help you keep your muscle, and the weight training and the high intensity training, interval training, is going to increase the growth hormone, but it's also going to use your muscles. It's going to strain your muscles. It's going to stress your muscles to give your body an extra incentive to build more muscle as it repairs the damage from the exercise. So realize that exercise is damage. That's the whole point, that you're stressing, you're damaging, so the body has to rebuild it bigger, and that would be an extra incentive to keep the muscle. But I wouldn't go and do super hard extended workouts, because now you probably trigger some cortisol, and if you're fasting, you probably don't have all the resources to maintain that muscle at that point. So do your weights, keep it short, do your high intensity interval training,
keep it short. If you're new to the channel and you enjoy this kind of information, make sure that you subscribe and hit that notification bell. Yes. And if you'd like to learn more about how to get truly healthy, then make sure that you check out our other videos on fasting and insulin resistance. Thank you for watching, and I'll see you in the next video. Ikuan siya, i-share siya sa imuhang community, yun niya i-mention para makita ka sa iyang account. Sige, ako. Kay i-mention mo ni mo siya. Thank you for this. Now I start with your health. I rode for healthy lifestyle. Malay mo, i-share ka sa iyang account. Agay, dagan mo Sam. Ako pa siya i-share. Ako kauna-unaan nila. No, nice kayong kuan lang. Naasad siya when the right time to drink coffee and why when is not. Naasad siya what is the matching of the food. Dagang kayo siya video. So, mutanaw ko na everyday or kuan ko ano. Ako ang if I'm bored karon nag-focus mo ko sa koan lahi na po dili na ko ma-share dire na ako kanang anatomical positions how to embalm body procedure ka implement sa kong work mo na akong gi-focus ron di na ko ma-share. Kasi sisik ko itong kay 3 to 5 puan. Hello, Madam Lesbongs. Hi Lesbongs, how are you? Mga healthy lifestyle niya, how to look young and feel young. Mentally, psychologically, and emotionally healthy. The coffee in Norway is very strong. Pero okay naman okay ng broad coffee no kunta sa instant coffee tingali. Ang instant coffee, it's already chemically modified. So that's why they call it instant. It's something like the leftover of the brewed one. And then the brewed coffee is from the secretions from the original beans. Ang akong gigamit man kay kuan man katong espresso. Namo ko espresso machine katong naa sa akong video. Unsa may mabuhat na niya anati like broad kanang katong powder ra inibutang. Ang powder lang imong ibutang brewed man good is brewed is meaning it's just like a sense gipasosyal lang ba murag og sa tuwa sa una di ba sinanlag nga mais nga gilata mo gitawag brewed gilata gilatan lang ang kape o nya ang katong iyang mga hinugas mo ay mong giyabo sa baso mura na the explanation of brewed coffee. Pero ako dili man jud ko maki-coffee kay I don't know, kaon ko kung mag-coffee ko instead ma-energize ko man mag-milk jud ko. Oh? So nice. Murag reversal ang imuhang insulin. Mo na gitawag gani. So to constant with your metabolic rate is how to understand your insulin functions sa imong lawas. So nice kay siya. Bitaw. Nice kayo. So ako to sundogon so kinahanglan din akong Saka diri tonggo traveler saka gamay. So yes, daghang kay naka-play og gi-flex pud nako sa kong likod ning ako ang mga play. Salamat. Naka-play pa ako na bi kapila na diri nga puan video. Ay, gano. Kadagan ka na sa video. Hala, dili siya klaro. Gi-flex. Dili ka makuan, ana. Dili siya maklaro sa video na. Dili raman. Okay raman. Di raman. Okay. 174 na ako na-play out of 200. Dagan na yung videos, no? Dagan na kayo kong video. Kinabuang ragot. Sa instant ako, instant coffee, pero black coffee, nervyoso yun ko. Every morning, ragyod ko, kay maumanay ako ang kanang, usay tawag, adrenaline kick. Muna gitawag mo bitaw ng coffee kay adrenaline kick mo. Every morning radyo ko na ay coffee. Dili ko every now and then. Kanang sa office karon namo kay na libre man ang coffee. Every now and then ka. Libre po ang milk. Di jud ko mag-coffee so milk ako hot milk or fresh milk. So, tolerated ka sa kuan. Ako di ko kaya tolerated sa cow's milk. Maor kung unsay nag-almond milk. Na-tolerate na sa una kay kanang inom na kog milk kay mag-CR malain ko.
karon kay murag na tolerate na sa kong tummy dili na jud ko mag CR nga CR dayon. Pero So, mo na kung kanang kung mag-milk ka Medyo Boy, kailangan expose ka pirmi sa sun. Kay if you are the more of calcium, kay calcium man, kailangan i-balance nimo siya sa vitamin D. Ang vitamin D is will going ka ng mura siya ka ng say tawag ani, ang vitamin D is something also nga dili siya mag-calcify, it's difficult. The vascular is difficult for me to explain it in English na because in my brain it's more on Norwegian medical terminology. more mabitaw ka nang wala bitaw ko mabitaw na Kailangan magpainit ka sakay ang init, ang receptor ana niya sa calcium is murag match siya sa vitamin D. So mo di ba? mo na nag-supplement ko og vitamin D. Kay di mo jud ko painit kay hindi ka morning kay naman ko sa office. Nga, mo nang di jud ko magpainit, mo nang akong supplement to this. Nako supplement nga vitamin D. Vitamin D lang dito plain. Do not over intake food sa vitamin D. Ellers magka-produce po ka more o melasma. Magkaroon po ka og kanang ang imong puntik-puntik pod og itong ang imong lawas. It's like it triggers more also. Mo din na mga kanang mingon lang mist kanang mga Spanish nga nay mga putik-putik sa naong kay kulang lag vitamin D day no. Dili sobrahan ko lang kanang kuan ang kanang magpuntik na adjud na sa ilang lawas na sa genes nila nga kanang freckles may tawag ana freckles. Lahi man ang freckles og melasma. Asa na si sisikoy na kada sisikoy. Kani kay nagpa-diet na di tanaw kang iyahan kuan. Nag-diet. Katugon ba mo tingog sisikoy? Ulan di ana. Katugon ba man mo tingog? Tunggo tra kuan di ana ulan di ana. Bago pa kuan. Gaulan diha sa inyo? Oh, gaulan. Diri pod gaulan. Yes, gaulan. Ako kapitang ga-high heels na lang ko. Summer, ano na padong na winter? Hapit na mag-fall. Okay. Yeah. Unpredictable ba kayo diri sa Norway? Unpredictable jud. Pero ganahan ko sa Norway oy mangita na kog foreigner oy kay man ako Norway. Og mangita na kag foreigner, mo na yung katong akong sayings nga, you will never know to cross the oceans unless you will accept to lose sight of the shore. Oo, Jod. Char, oo. Leave it behind and then you will cross the ocean. Now, kuhon, leave it behind na ta. Sisikoy, ano din mo training sisikoy? Ha? Nakay bagong training? Training sa? Ano sabihin mo na? Mag-training ko sa to? Ay, sa katong akong gi-upload ba na video, di ka ba naman ako i-upload gahapon. May napalit na equipment sa kuwan na 3 years na, uy. Wala pa na ako na twice, 3 times. So gahapon, bisag nag-start lang sa kog 30 minutes. Katong bisikleta, then katong nagani mag-lift sa arms o sa legs. Kaning basta na siya sa gym, so tawag ana. Treadmill, cycling. Oh. Ako na ko ni wala mo ko. 100 kroner ra baya sis. Napalit na mo sa kuan sa Pindot no. Sa pin. Okay. Wa mong ko space. May mangka kay dako makagbalay. Ano nag-uot dito sa garage baya? Asa man ako na ibutang dire, you know. Kana lang sa imo ati size nga ni mo ibutang sa imo atik na imong kung magpalit kag treadmill. Wala na Ginoo ko. Ay pero wala ko'y kuan, wala ko'y treadmill. Kamahal ba ng treadmill diri oy? Ay okay ra man kay we don't need treadmill man kay is we have nature.
Oo, Dito. mugawas lang. Katuding hagdan nako dito parkingan man to sa ibabaw. O kanang hagdanan kanang parking building ba? Taas man, pila steps. Parking building man to. Naan to skillet sa parking building na kanang duol to sa dagat. Nakalindot Oo, ato di. na. Mm. Ito ang exercise. Dito na ako mag-exercise. Daghan mag-exercise dito. Tanaw, gidala na ko si Joy dito. Si Joy Cute Pie. Ingon siya, isa ka simana daw siyang gipamaulan. Dito ito exercise natin, Joy. More than tara kasi at J6 Norway po rin. Kung mga tuta sa hagdan, dili gyud sila marag when it comes of like hyperactive things, mag-avoid na sila nako. Ay, nagduol pa ta sis, magkuyog jud ta. Kay ngano, diri ganahan kay ko mag-walking niya. Sama aron akong inon ako banay ko ganan ko mag-walking morning. Sige na naman ko niya, no, you don't need to walk alone. Ko safe raman ko diri kay up to date ba siya sa mga news niya. Kanang na siya makita nga mga comments nga kanang gipang rape kay dili ba ya kuan gyud na ba cases po diri sa Norway na ko nga safe raman ko diri sa island. Naka sa countryside. Oo. Oo. Na Naidi. countryside. Ngun ana sa dakong ex sa una mahadlok siya. Oh, di ba? Kaya Lami ta ni Asia tao niya daghan man kaayo diri medyo boy nga kanang mga Eastern European ba nga naalangos na bitaw sa ban kanang giingon po ko ana sa kong ex sa una pati sa akong uyab kana bitaw sa ban nga maglakaw lang ka daplin kalsada o nya isulod ka sa ban o nya kay kaya ta kanang anang for sale be atatanan all over the Europe say mo palit kay anything then you will going to be bidding na ibidding na kami juboy. Oh, gano'n. Halinon. Halinon. Halinon kaayo. Nana dahil kay price tag. Kanya, kunyari, maglakaw-lakaw ka na sa countryside, nakitaan ka. Balik mo na, maunay, kuan, business na diri. No. Dili man ka makita, kay kuan man sila, doon, naaman sila sa border, ana. Wala pa, man kag-report. It happens. Many things it happens. Di ba mauna sa news, tunggo, di ba? Oo, mo na ay ako di mo ko tig-follow sa inyo. Siya nang murag usay man ko na kay ngano ako makauban sa work kay mo silingon kanang nag-walking ka, mag-walking ta, magkita ra ta start kas inyo nga place then mag-abot lang ta dito kay or di ami sa island but then na ami mga lakes nga nice kayo og mga walking path. Dili pud na ako na may use ug ako ra usa kay ganahan siya niya. Like now, it's almost 12 o'clock natulog pa siya. Kailangan na kay kauban. Na kay kay silingan di ana nga Pilipina or something a Norwegian like silingan something. Una na akong gibuhat sa di man po siya hilig walking. Okay. Yeah. Ano na lang sisikoy, magkuha na lang Kutasan nga siya og kanang pila ra ka metros banglakaw. Okay. Murag sa akong ex po sa una. Kung ano na mo, naaman ko'y active na ako'y active nga tigulang nga si Tinta anyos na nga tigulang nga Norwegian. Na mo ya kong kauban bisag dili may magkasinabot. Mga kadi arag silingan nga Norwegian nga skaldo bare be may skaldo guput. Ay na ako kanang sa work unya kay kani po akong bana mura pud siya mura bata ba nga murag and then na ako ra usa diri. Excuse me yun. Saon lagi nakuha ni niya. Or madlok lagi na siyang makitaan ko glain. Ay. Oo, kay puro buyag ka ng kagatonon di kaglain. Mo jud ay ka na. Bukod tuyok ka anang yang balay unya imong balay di ana unya makita ni silingan. Akong natambukan gyud ba kay kanang akong bana is hilig siya sweets. And then 'di ba na-notice gyud ako nga nag-increase akong weight when I started YouTube kay normally before ko nag-YouTube magtikaw-tikaw bi ako diri sa balay, up and down, likod-likod. Nag-start na og YouTube, lingkod na lang, 'di ba? So, labi na tong nagkasagsagan pa jud sa nag-apas pag WH, support, tuyok-tuyok, mga ingon ana kay og walay mag-support ni og dili ka mag-support, wala say mag-support nimo. What is the mindset of YouTuber, 'di ba? Kanang mag-start inana. And then, so maglingkod ko to akong bana nagkit-kit og ice cream. And lami biya kayo ang vanilla ice cream diri sa Norway. Lami.
Diba? Ilong nila nga wa jud koy mag-melt jud alami jud o. So while naglingkod ko or atubang sa laptop, muhatag siya nako og candy, hatag siya chips, dawat lang sad ko. O yung doom sa baba, hatag siya ice cream. Even though it's 11, 12 midnight, kaon dawat. Yes. Oh, then mo na siya mangaon tag pizza, magkuan tag pizza mangaon may at 10:30 in the evening. Hala, which is not my lifestyle in Philippines. 'Di ba? Kay isda ra ba tas Your Philippines, night bulad, night isda, ba? kalamunggay. Oo. So, pag abot na ko diri murag ni bukad gyud kog mayo. Imagine from 65, 66, 75 kilos. 75 ka ron imong tito? Oo. Ikaw na mag-road to 80 na ko. Di na jud siya pwede. Ay, pag Ay, nako. I-follow dyan na, Dr. Eva. Magkuan, you have high heels, you have shoes, play the music, 1 hour or 2 Naa. hours. Finish. Oo, Dance mag-zoom with ay me. kasi si Koy. Oo. Dance with me. O magsumba ko today. Or magkuan morning. pa ko ana. Ang una-ana And ko, then, and I have, and then katong naabot pa kong mga early last year, mga nagtimbang ko na ako sa mga 69, between 69, 70. So I said, need na dyan ko mag-lose weight. So, ni-comment na ni siya, no, you're okay. You don't need to lose weight. I don't want your skin and bones like before. Kay before 32, yung tao, nag-akong boobs 32, dayon, gamay kay ko gawak, inon ko niniwang daw ko kaayo. And then, so, okay ra po to. Sige, okay lang man siya. But then, on our previous trip sa Greece, naka-realize ko when I put on the bikini, and I said, I looked at myself in the mirror, and then I said, oh my God, this is not me. So, Guapa, I'm sorry to interrupt ha. No, you have to love yourself because whatever it is, well, mawala or something, anyone, you have yourself, and yourself is something like you be sexy is not a matter of someone else will see me. It's for myself. It's not like the connotations nga, oo. no, you are better than like this and like that. I don't want one. I have been there and done that. And I believe that person will say to me and where I am. And I have myself now and everybody wants me. And I don't want them. You have to be sexy. Kung madugay na, and how is your age, magsagi na ang imong skin. And then the more you're going to be intake for collagen, kay nag-loose na tong imong skin, nag-separate na tong imong muscle, unya imong skin, kay in between fats. Unya, og malusaw na tong fats, that's what I am making back now. Kailangan mo dikit na pud balik ang imong muscle into skin, unya na fats nga strong. Para di ka magsagi. Oo. That's what I'm working na sis. Anak ko nga. Yes. So, mo na to siya anak ko sa mirror ko nga. Nagsukod lagi ko og bikini na ako. Ko nga, hala, dili man hiingon ani og porma. Last year, itong nag-Colombia me, as in nga, kana ba ganing sa lower bottom, ganing nga na siya, murag fats, gani siya nga, murag visible na gyud ko nga, wala man ko ingon ani sa una, oy dako na jud ko kaayo. So that's why now I said, I promised myself, I said, when I get back to Norway, I'm gonna change my habit, I'm gonna change my eating habit. So akong giingnan akong bana, unya, ay ana de siya, so nag-agree na siya. I said, look at anana ko jugoy tummy, di na jud siya ma-deny. Ikot ako siya giingnan. So I said, you don't need to interfere on what I eat now. O unsa one exercise ko na siya, okay, I won't interfere in what you eat. Samo na siya. Kay before, og magsalad ko, magwan ko, no, that's empty. You'll get hungry afterwards. Oo, ma-hungry ko, but after couple of days, maanad lang man ang tiyan kay I've done it before man, and it's very effective. Bisag, you'll just give it a month. Basta healthy lang jud imong food lagi kaon, and then mag-exercise ka. Nagyud siya improvement. Literally nga mag-exercise ka permi kay mag-hyper naman po ka, and then your body needing it. Kailangan na kay ka ng alternations. So, kailangan ko exercise ka karon,
and tomorrow food ka, and tomorrow ra mag-smoothie ka, and then you have to beneficial or your body. Na kay one day nga fasting, na po kay one day nga kanang eating too much to not deprive yourself. Unaala ako Oo. kuan. Na ako Di ba Sunday, tanawa, mag-Sunday akong post, ko. akong ko daghag kuan, sushi, mukhaong ko daghan, magluto kong daghan, mo exercise ko, usay matulog ra ko impiro adlaw, ana. Karon muitra ko og gutom. Muitra ko og gutom na. Ah, very nice. So, I'm proud Wala kay all of trabaho, you. Tito Boy? ha? Wala kay trabaho? Unsa man beshi? Wala kay trabaho? Akong work Wala ba is daw next trabaho? weekend pa. Actually, gitawagan ko nila if I need sila og extra na mo duty, but I told Manggod, ako silang giingnan na. Ako silang giingnan na. I want to, even though I'm fully vaccinated, I just want to stay home for at least 10 days before I get back to work. Kaya para Sakto to make po. sure. Correct, Oo. correct. So, Ay. instead of, you no need to quarantine ko, no? Dili ko kinala mag-quarantine kay fully vaccinated. But now, bahala fully vaccinated ko. No need to quarantine basta kay. Unya na lang ko mag-kuan extra. And then, mura ko nag-rest pa kay. Mura ko gihangover sa trip na. Every day me nag-explore. Every day drive. Walking under the heat of the sun. Ay, mura ko karon murag ni-effect jud ang amo ang travel nga kagrabe gyud sa kalagyo sa akong gipang-drive nga tagpila ka kilometers. Very nice Enjoy man pod ka. experience. Ang imong hobby, you mind if I ask, kanang ang iyang lifestyle pod kanang rhythm po si mo exercise siya pero may dili. Ay, ang iyang exercise pag naa mi diri sa balay is magsakanaog siya sa hagdan kay mao smoke man siya and di man siya ka-smoke diri sa sulod. So ato siya sa ubos sa garage. Tapos taas mo ni among hagdan so mo na yung exercise kapila man siya mag up and down. Mao lang. And then usahay ra man pud magkuan sa garden kay ug nice ang weather kana or mag-walking me sometimes. That's it. Imo Just siya, me. Yeah. imo po that on exercise mo. Ay, mayroon na siya nga, you do your thing. I'll do it later. I don't think. Yeah. Typical, tipis nurse. Pibulebe. Ay, Lord. Oo, magkuan mi. usahay lang pod. Og feel niyang mag-walking. Pero at least ang imong food intake niya, imong lifestyle niya. Mag-smoothie lagi ka kamunduhaon ni Medyo Boi, ikaw Medyo Boi pod. Ang Ati ka imong boyfriend. Taga-era gud ko kwan ati ka ng process on saan to May kahinay sa ako ang net. Sa video ko. Ha? Akong video bita. Ako ka tanawon. So kasi ako magpalit ko katong blender no. Wala Blender. blender. Wala may blender kay di man may tig blend gud ana. So Nice, ko blender. Blender. Blender, milk, unsay available nga fruits, seasonal. Mas swerte gali di ana kay daghang kay season fruits. Gusto ko katong malunggay. Oo. Pwede pod malunggay. I-blanch lang nimong malunggay para walay mga kuan. Di ba? Ang malunggay fresh na siya ako ibuan ako limpiyuhan niya ako ibutang no niya. Pwede pod. I-blender. Malunggay, unsa pa? Dili ba pait ang malunggay kung butang? That's the reason gani ang kapait. Malunggay is a replacement of rugula. Sige. Ganun, excited ko. Palit ko, mangita ko. Mag-order day ko sa kuan. Mag-order ko ka na siyang blender. Social, tanan, mga ana na. Inyay mo na yung intake. Ako sis, ipalit ko og kuan. Ipalit ko og air fryer. Palin ako mag-use of butter. Na ako air fryer. Gikatawan ko sa kumbana. Siya palit-palit man ka na. Iko dili magud ni katong mahal. Katura man sa class also na tag 799. Kay ang katong Philips kay tag 3 plus baya, di ba? 3,000 kroners plus. Iko it's just the same usage. Oo, barato lang dayon. Siya palit-palit man ka na dili siya yun siya gamiton po na nimong ko. Oo. Kay
we're using too much butter baya diri sa balay. So, Mm. kana pud ako na siyang ikat. As in, automatic jud siya cut ang mga unhealthy o kanang mga processed food, ako jud na siyang i-avoid na. Sana. Sige, Dili na go ko for fan. it. Home cooked meal. Home cooked meal gyud. Unya dili kayo ko into processed food. Oo. Dili ko anang hotdog, dili ko anang kuan. Ang akong processed food lang kanang unsay kalkon sa English? Turkey. Okay. Turkey. Kanang turkey. Turkey slice lang. Kanang turkey meat. Kay mao man ay akong Gusto na ako sana. i-lunch. Turkey. Gansa ba? Breast. Breast ba? Breast sa turkey. Ay, okay. Gansa ba, Slice. Beshi? Mao na ako ang Oh. palaman sa akong sandwich. Abo? Turkey meat. Oh, pabo. Dili lean meat gyud, tanan lean meat. Kay na available man na diri ka ng home Chicken cook nga breast. kanang Oo. chicken Chicken breast. Oh. Unya, butangan na nako siya, maghimo ko og guacamole. Unya, butangan na nako siya og lettuce o cucumber. Mao na, di ko mag-tomato. Kaya nag-tomato sa akong sandwich. Oo. Kalimot. So, maginana na sad ko, sis. Muna akong lunch. Unya, sa breakfast ako, katong vitamins mo, ito akong breakfast. Before ko mo padulong sa work humanatanan, 1 na glass of milk katong almond milk. Unya katong vitamins nga akong gi-share nimo. Mao na to kay breakfast. Gusto ng almond milk gikan sa almond? Gikan sa almond, pressed Naman na almond. diha, Beshi. Sa Robinson, kita ko na before, mga almond milk. Oo. So may kalahiinan ana sa puan sa cow's milk. Ang almond milk is came from the process from the nuts, so it's organic. So, it's not organic, dili siya organic. Si tawag na naglibog na ko sa akong mga term. Kuan siya kanang from vegetables, from fruits. It's not vegetarian mo ni gitawag organic. Vegetarian siya nga milk ba. Pero pag sa animal gikan man gud sa cow's milk. The most healthy milk gikan sa goat. Gikan sa tupa, gikan sa goat, mas mahal man. Mahal no. Kaya ako di ko mabuhi ko walay milk kasi like in a day kadi kanang di ko ka milk no kay murag incomplete na kung adlaw ko milk Mao ba? Akong bala kung sugay mo og milk, ako may dili kaayo. Naki-milk Di ko tolerate og milk. Mabagay na happy ko kay akong kanang akong employer karon akong kanang new company kay na free among kuan mga hot drinks or kanang free made milk anang mga coffee nya naman jud mi kanang murag na jud mi bartender bitaw so every day magpapuan jud ko magpa hot milk or mag fresh milk kay mo jud akong start of the day wow kalami. Nice ikaw sis Tonggo unsa may imong kuan imong morning breakfast? Wala pa ko'y breakfast now. What? Have you taken already the vitamins this morning? Karon hapit na mahurot ang akong tea. Naginom ko og ginger lemon tea and I'm planning to have that is your and then I'm planning to have after this I'm planning to have paprika, onion, cucumber, cabbage and then boiled egg. Brunch. Pwede. Pwede. And then in the dinner, not pizza. Pizza is not eating for dinner. It's for lunch. No. As a dinner is salmon siguro ko. Boiled salmon. It's protein. Mahal ba salmon? Uy, sabi ay balik yung salmon. Ako ipadadi ha Ay, dagang salmon diri beshi. Dagang kay diri barato ra. Salmon. Mahal kayo kaya na maligya man mi o kanang puan tuna salmon. Murag tag 1,000 ang kilo anak ni tita, baligya 800. Ang mahal diri tuna. Nga barato diha. Nga barato ra ang tuna diri kay tag 1
tag 195 naman tamo kilo. O, tanawa ka, sis. Pero ang salmon is Oo. mahal kay pero katong cut nga salmon ay noon katong kanang para nang kanang slice Kanang bitaw. yung ulo sa salmon dire, kanang ulo, lami kay tulahon, tag 5 ra. Alo? Opo. Asa ka kapalit, sis? Naas Asa ka dili kapalit? briga. Katong akong gikuan gi-content nga napalitanan og isda, fiski briga. Okay na. Mupalit ulo tag Malayo 5 mo po na ra. pumis isla manggod. Mga Thailand palit. Ha? Hi, B Travels 23 Cebu. Hello, sis. Cecilia B. Ireland. Hello. We're talking about healthy lifestyle. Magkuan kaya ako no, mag-content ka ako no, what I eat in a week. Pwede ra. Ako, ganahan ko sis mag-road to losing weight content, pero di jud siya mo fit sa akong travel na content. Pwede na Kuan nimo si ka ni, tanaw kay mag-content naman po ni si Medyo Boi no, road to healthy lifestyle. So imong i-document ang imong food. What I eat in a week ako. Ayaw nang in a day ko sa di mo kumukaon intermediate fasting man ko. So kuan siya budol. Dati ko intermittent fasting ko ba kanang pila ka hours? Mag-start ka na how to start on intermediate fasting. Kaya 8 hours. Atong gilantaw ganiha is what is the mistake of intermediate fasting. Diba? Mistake man to, unsay mistake, unsay sayop ka nang gipanghimo nga nag-intermediate fasting. Ang naato siya sa iyang video, i-follow to, ang iyang video nga how to start intermediate fasting. Kanang di ka Diba mag-start naman ay 4 hours. Ha? Oo, di ba naman ay lain-lain nga oras na ay ako na try na ko ang 8:16. Like you can eat inside 8 hours, small amounts inside 8 hours, and then after 8 hours water na lang gyud. It's very effective. Oo, 8:16. Unsay imong libang clock? Ako? Sa libang Malibang gud ka, unsay imong clock nga kanang malibang ka? wala man ko'y oras. Ako every morning, no matter how busy Evening. I am. Evening. Evening ka? Before you go to bed? Oo. Ako kay every evening. Unsa man? Like murag after every meal. Malibang ka? You 3 times a day? Metabolism. Mo ganahan ko kay kana siyang muna o kanang ganahan ko kay kanang grabe ko kay kanang mag-CR like manam bisag kamay ra akong kaon ikaon ni ka morning kanang regular meal ra gud dili tag mag-CR jud ko or in the lunch mag-CR after mga 5 or 20 minutes after kaon mag-CR ko. You are very high metabolism and you are gifted. Nanalay ko na manang kay akong kaunon bud gud kay mga fiber manang paspas kay kog metabolism. Mo di ang kuan ka na. Oo, sana all, di ba? Ingon ana. Nice ka nang ikuan ka. Dili ka pwede magpagutom. Dili ka pwede sa intermediate fasting, Medyo Boi. Doon din na ka mag-diet, Beshi. Pwede mo ko magpagutom kay like katong wala pa ko job kay di ko mukha whole day. Wala kini sila yung mga balay, wala yung mga kuan, wala yung mga jacket. Jacket Medyo Boi, no worries. Sana all. Sorry ka jud. Kuan ka ng style. Ang imuha di ang lifestyle lahi sa mua. Kami implemented na apo nag-explain sa iyang video ni Dr. Ekbar. Ang imuha kay, ang imo ding healthy choice of food. Healthy choice of food and when is the right time to eat the food and unsa oras ka every kay ang akong nahibaw-an ka ng high metabolic ang imuha. So every 2 or 3 hours ka mukaon. Ba? Every 2 or 3 hours ka mukaon. Unya dili nimo kunyari ang imong kaonon karon fruits katong kung gingon sa imo unya carbohydrates unya protein. Ayaw siya i-mix like a salad. Nga nagibutang na nimo siya tanan kay mao na makatambok. So ang ako
intermediate fasting jud ko. Kay kuan man ako libang nako buntag man akong libang. So diha na ko isugod. Pag human ako libang, diha na ko kanang dili ko mukaon dayon pag human ako libang. Diha ko magsugod. Nagay ko puan ka na morning kay kanang murag normal man jud ang kanang after ni mog mata mag CR ka. Ah. CR na ko. Then humagkaon, mag-breakfast ni ka morning, humagkaon magpuan na pud ko mag CR. Kalami ba nimo? Kasirte ni sis. Tagingan na lang ko. Oo. Kita lagi kay How I mura wish. nagpablutin, mura nagnapuno atong tiyan. Tama na ganahan ko nga. Ganahan jud ko mupuan kanang ay tungod kay sa mga pangkaon ka kung pangkaonon jud lagi kanang mga gulay kanang puan kanang Kasirte. fiber. Sa ang imuha choice of food lang yun di ay ang imuha to make it less fats. Oh, wala jud koy fats. Dili maghumba everyday as you said. Kaya nga na. Kalamig Easy access man good humba. system ko kay di ba? Easy access man good sa tuwa kay nga no mapalit ra sa tindahan nga nung magluto man ko. Di ba? Bitaw. Oo. Ay, Tama. Kailangan Kanina mo meal. ganina kay weekend man Saturday so ako nagplano jud ko mukhaon kog sabaw nga linat ang baboy. O tanawa? Nikaon ko. Oh. Ya, gamit mo kay mag soft drinks. Oh, Agoy. agay. Hindi na ako di ko mag soft drinks. So adyo ko mag soft drinks. Awa jud ko mag soft drinks. Pero ang nilat ang baboy, Oo, ang linat Ah, ang baboy. padayon. Usa ra ka chunk naman noon. usa pa siya, pero ang sabaw to, dito ang fats. Pero kausa naman to kay once a week raman jud ko. Dili man jud ko everyday wag ko. Wala di ba lami kayo. Dili lang man kay sabaw raman to. Naano dito ang fats. Mais may pag ikaon ni mang unod. Ayaw tong sabaw. Ang sabaw may makisabaw mangud ko oy kanang nag-contemplate ko unsa ko kaunon kanang kadtong naman say tinula nga isda, Ah, baka or baboy. ah. Pero naman ko magkaog baboy for the entire week magbaboy lang sa ako. Matong nagtinulang nagdinagang baboy to baboy nga linat-an ko. Onya ako anpod. How to drink, when is to drink. Di ba you have to consume 8 to 10 glass of water a day? When is the right time to drink the water? Mo ba na nga na? Yes, when is the right time to 2 glasses, 2 glasses pag sa buntag pag mata, and 1 1 glass liter. of 1 liter. Isa And then 1 liter a day? Dili a day, more than pa. 10 to 8 glasses good. So, Ako na, kailangan 1 liter in the morning na anak kay siguro 3 glass ang 1 liter. So, or 4 glass. Unya, Ako rin i-achieve na di jud ko maka-achieve og kanang daghan nga water. and then the temperature of the water, not cold and not too hot. Lukewarm, that is all that your body and intestine can accept, the temperature. Oh, karon mao na ba ako giininom kay kanang siyang kanilaging Dili bugnaw. Katong nay ice pag yun nga kanang magtuyok-tuyok bitaw inya tahan pag juice. dili naman ko bugnaw ati ang amo pong water diri kay water dispenser kay wala man pud bugnaw. So sa office kay di man kay sa office kay ug na kay ubo di ka pwede mag-work. So pag mukalot na gani akong tutunan ako yung akong water jud lukewarm jud ang akong among dispenser kay sa office ang dispenser kay na may init ug naipuan. So ako giininom karon nga water is lukewarm na jud siya kay para akong tutunan dili magkatol kay mabatian kay ka nag-ubo ka sa office pangadtuonan ka sa nurse. Sa clinic niya sent home dayon ka kay mo man ay COVID dayon. Makoy Farmer, welcome. Hello, kuya. Thank you for pagkabos. You know, kumano healthy lifestyle. Diba? Kasi imong ginainom bugnaw kaayo sis Tonggo. dili kanang sa tap water. Bugnaw-bugnaw raman siya pero di siya bugnaw kayo. Tap water. Tap water di mo si Sikoy?
Ha? Tap water man may dire. Tap Oh, water ba? man nagainom. Diri sa Norway. Oo. Water. Nanggikan sa lake. What we shower is what we drink and what we flush in the CR. Same. Kanindot. It's the same. Say, Very good sa diri sa Cebu. Katong na Cebu na ko, ang tubig na mo kanang mga filtered kanang mga pure kanang gipang purified. purified na bitaw. Pero katong dito pa ko late sa Ormoc, tap water jud mi. Ang tap water man go dire kay murag ka ng very kuan ba kanang sabi kanang ang among bill man good monthly bill dire Medyo Boi naanay communal tax man gitawag communal aviv mo nay communal tax maunay nagbagi-bayra namo sa basura communal tax, so they already filtered na ay lugar gyud nga gi-filter na nila ang tubig before they release. Oo. And then month na ay mga health sector nga they Mag-check. they check ang pH balance ug dili ipasira ang the entire komuna o niya murag i-quarantine ang entire kuan ana Inganaw ta sa kuan sila Same ra diri beshi og mag-hiking ka sa bukid na kay makita nga murag nag-agos nga tubig, pwede ra ka dito mo salod og imong imnon. No, kanayis. Yes. Dito malingaw nga na kay sa atong sa province bita kay tap water ra bigid atong imnon. It's 12:15. Yes. Ya That karon was kay long ago. pero karon kay sa Ormoc Beshi, noon. Mo-out na ko kay ni mata na nga ako ang busing. Ay! Salamat sa chika ko pa. Salamat kaayo. Karira ko sa ubos. Salamat si Siko. Salamat kaayo. Sige na. Thank you. Healthy lifestyle. Thank you. Siko. The road of healthy lifestyle. Atiman na imong kuan na imong amo kay pati ka ma-kick out. Tanaw ang type ni Makoy kumbate sa kakauwi sa diri kay sa tunaan sa baka mi mo inom pistis. Limpyo yung tubig diha Tuloy may katambay dire boy. Salamat sa papatambay. Kira gud bisag usa lang kira di man ta kinahanglan kayo daghang kwarta charot. Lingaw ra man ning ato Bitaw gimingaw bitaw ko miinom og tap water ati kay sa katong sa Ormoc pa mi kay inigabli mo sa gripo kay bugnaw kaayo. Lagi no sa unang panahon pa to Medyo Boi sa Sambuanga gali kay wala di man ang uso ng mga paliton tubig diretso ra man sa gripo. Mao jud. Sa una pagali katugyang nagdako mi sa Sandayong pagali manginom ug asa manglaba dito po nagdula-dula ug asa tong tuna kabaw. Ito lamig nindot pa yung tubig kana fresco kayo no. Wa na jud ron. Di na to jud mabalik ang panahon. Mao jud. Dili kinahanglan diri sa Cebu kinahanglan jud kang og purified water kay Saka diri John. Saka Makoy farmer saka diri. Sige ganahan si wala na yung kuan diha wala na yung boy sita. Hala kay nalingaw lagi ko kay nice akong signal ron. Halagi up na lagi ni Napuanan na. Isa gipalong na lagi ni. Kisa may gapalong ani. Gipalong ni Lolo. Wala pa. Ala, nahuman na di ay. Unsay mo buhaton ron ate? Wala. Di ka man laba? Human ako pang laba. Ugma na ko man laba kay Sunday. Tanaw na kay kapila na nga video. 174 na. 174 na. Salamat kaayo ha. Sige ra, sa pa yan. Mangihis ako ganihara ko nagpugong nalingaw ko sa atong istorya mo ganihara po ko nagpugong. Go. Salamat, The Travelers 23. Friends naman ni Kuya Makoy.
Salamat Ate Joanne, Team Iguana, and then Chloe and Marcos Vlogs. Salamat. Umalik ka na sa nimo, be travelers, mga friends na natong nasa overseas. Mga very special friends. Anas kuya makoy lang kuya ko da. Oh. Ay! May gabi eh. Hello, Purina. Ate Faisal to. I'm Hello. so shy. You're so shy? Tito. Hey! Hi! Hi, Hello. Hey! What time is it there? The shadows in the rain. Hello, Man- boy! Hello kuya, human na mag-dinner? No, oy, Marcus. Tita, How what is are Mommy you? Sissy? Hi, Mommy Poopy. Hi, Mommy. Mommy Hi. Sissy. Hi, Mommy Sissy. Hi, how are you? What you doing? Ow. You did everything. No, it's Have Mommy you Sissy. have you seen Mommy's high heels? Oh, Ganahan siya sa mga high heels. Ganahan siya sa mga pagwapa. Munang describe na na ko See? ang I can galingon see you in magpuso my- mga siksi-siksi kay basin o gayahon ko. Ay noon na para puan. What you doing? Yes. Talk to Tita. Dali. What? I am watching your vlog. No, don't. Don't touch it. Just don't touch it. I just said don't touch it. It's just so hard to understand. Baby. Hello Marcos, hello Chloe. Mga maldito, maldita. So you can catch Sige lang god. Ngayon na ba mga bata? It's okay. You want to talk to us? What you doing? What you doing? Now let me see. Let me see lemon juice. Let me see the lemon juice. Lemon juice. It's so salad. Mommy, it's so salad. Say hi to Tita. Hello. Hi. You always smile. Mom, Are you going to color my nail? Ate Chloe, Ate Marcus, Chloe. come on. Let's talk together. When I come and visit you, are you going to color my nail? Tick, tick, tick. Say hi to Tita. Dali. I want you to color Marcus, my say nail. hi. Ate, mag-apple cider ko, te. Oh, Wow. social. Chal. Saan mo yan? Meron ako, hindi ko nagagamit. Apple cider. Naa dito, the benefits of apple cider. They definitely call Yung ano ba? Ay, gato. The benefits of apple cider. Yeah, Lang it's mag-apple nice. cider na pod ko. Meron ako, te, hindi ko nagagamit ba? Sa morning mo yan inumin ang apple cider. Sa morning. Kaya morning ang gabi nga ako minsan pag sinipag ako. 1 liter. 1 liter water apple cider. 1 liter distancing. 1 liter Ay, distancing. magpaniwang na si Tunggo. Maniwang ka na din. Si Mama Elis. Medyo Boi, healthy lifestyle. O, 60 na Oo. tayong lahat. Dapat tayo mag-healthy lifestyle. Namuot ko ni Joy Cutie Pie. Di na bumalik. Eh, kung makanta na buta sa hagdan, din siya gipamaulan ko ko hangtod ron. Namuot ka na tong video. Di ba nagbag pa to siya pasaka?
Pati Oo. iyang bag, gibilin dito sa ibabaw. Sige, utang na akong katawa lagi. Iko na biyari ko pag naog, wala ni sinina. Kay ipang bili na Makoy tanan. farmer, dikit mado. Dikit madol. Dikit na mado. Hi, BT Travels 23 Cebu. Kinsa man ni, salamat kaayo. Sige, B Travels 23 Cebu. Tikitan kita mamaya, idol. Ako dikitan. Bibitin na ninyo friend na nako. Friend na naman ni Puan ni Dispong. Ikuan ka na. Asa yung balay? Ginaog niya yung balay. Kaya idikit na ko tulo. Kaya B-Travelers 23. Yan ang balay. Nak, do not shoot. Do not shoot us, okay, kayo? Sige. Hala ka na. No. Do not shoot us. Kumana mag-dinner Kuya Makoy? Kumana boy, paingon namin matulog po kung toto. Patulog pa na yung kwan. Inaog. Magpatulog na yung mga bata. Wala lagi ka mag-LS kanina. Mabisi ka? Busy ko boy, nag-split ko kahoy. Nagbugha ko kahoy. Nag-chinso. Para asa lang yung kahoy para sa Puan? Kanang Suglot, kaya wala firewood? rin kapalit o gasol. Gasol ba dahil niya, John? Ala eh. Pang fireplace, Kuryente kaya man. fireplace. Kuryente man. Pang Lagi fireplace. fireplace niya. A fireplace. Janice B, watching your video. Beat Travel. Si Beat Travel 23. Beat Travel 23. Sarap sa kapan. Watching your video. Baba lang ng link akong atoon. Katong ni dikit lang ko. Still watching. Naglibog ko na akong itong play. Ha? Naman ko itong play. Beat Travel 23. Nanonood ako sa idol ha. Ayan. Watching. Panoorin ko yung Katabi video sa mo. inyong kaon. Ay. Panoorin ko yung video mo, Beat Travel 23. Ayan o. Ayan. Taga Cebu na siya. Amo na friends ni Madam Liz Bongs. Dikita na ko siya, boy. Salamat Dikita Kuya. kita, idol ha. Niabot na imong Puan. Iabot na imong kanas ng Google Pin. Wala pa, boy. Wala pa lagi. Ikapila na mong request na. Kaduha na akong request. Okay. Abot na ugma. Pangalawa lagi. Una yung normal tapos. Pangalawa na ba? Ang pangalawa ngayon is. Hala sa Panglaw nino, mura manig na asa ko sa Bantayan Island. Kasi naka-title. BT Travels 23 Cebu. Murag na siya sa Bantayan. Ay dili Pebble Beach, Santander, Cebu. Santander iyang gibutang ang link. Watching ya feed. Watching pa ako, B23 Well, watching hello, pa. Chloe. Say hi. Say to Tita. Hello, Ate Chloe. You have to promote your channel also. Hi. You have to say please watch Chloe and Marco's vlog. Ate, come on. You have to say hello, guys. You have to say. Say hello guys. Hello, guys. Welcome to my channel. Welcome to my channel. That's cute. Come on, come on. Welcome to your channel. Let's go. Bro. Ulawon kayo. You have to say welcome to Kuya Medyo Boi vlog. Welcome to Kuya Medyo Boi live stream. It's okay, okay. Ang katipo sa may tabian kayo. Mo jud. No? Anong isa may tabian kay pero bugoy kayo. I wonder how they do it. Tunog. Mao nang og mag-istorya ko nila kanang nasa Messenger. Matulog ko itiguman mga 4 hours. Kaya nga no, ma-stress ko. Kaya nga na o style. Kung saan na lang ate mong kanay babe, nanay mga ipuhon.
Mo bitaw nang uli, wala man ni katong nang uli itong birthday ni Mama 2019 uli me. Sila wala kay nauna na sila uli. Naa kuan pa ni kaning duha mo ra. It's nothing. Nang uli ni tanan. Tago ko sa banyo Medyo Boy. Nasakpan ko ni Mama Elis. Eh pa siya na ka dili manang anana. Ko I need a break. There is no place where to go. Itago ko sa bathroom. Naglingkod ko dito. I need my moment. Noon sa kadrama ka rin nag-imot ihong ko. I need peace and silence. Kulang na lang mangita ko sa cabinet. We Travel 23. Dali kita kaya na We Travel 23 ha. We Travel 23. Salamat, Janice Bob. Iniwanan kita ng ano? Iniwanan kita ng bakas. Watermelon. Let's find watermelon. No watermelon. Let's go back to Wala trabaho ba siya? Wait, come on, we go inside now. Oh, yeah. Dan na ako nag-watch. Full watch jud na ako imong video. Full watch din, full watch. Full watch din ako sa'yo, ano ha? We Travel 23. Full watch. Janice B, thank you so much, Janice. Wag na Baba lang ng bahay, baba lang. So, para di kita na to. ako ni ipuan. Ako i-rebaba. Done, Mom? Not too much love, please. Already did. I-mention to siya, Medyo Boy. Inya imong ikuan sa imong link. Oy, o niya makitaan ko Ate, let them. share sa imong community. Oh, Ako dito siya share, no? Mom, what you gonna Pila na iya puan? Million. Million na, no? Million. Taga-US na ni si ate. Ang bot US man siguro na. Siya kay ang Edward, European, niya yung accent mo rin siya Norwegian. Ako sa iya na siya research. Ako na siyang research. Manapaskwa. Okay. Very nice. Come on, let's go, guys. Say good night, dali. Say good night, dali. Good night. Night. Say good night, dali. Kay Tito and Mami, dali. Good night. Mama, Good night. good night. Bye, Makoy. Little Makoy. Say good night. Lagi. Good night. Good night, Chloe. Good night. Okay. Nganong na-off kagabi nga nagkuan man kagabi dire ganiha dihang buntag. Nganong ay si Makoy ba, Makoy Parmen. Nganong man kadyo na off man ang imuhang live. Na-off kay kuan. Na-off kay ang ako ang laptop ni nakumatos. Napay, bago eh. MacBook. Bago pa to siya, boy. Bago pa pero ang boto sa diferensya. Unsa may brand today? Brand tong yate. Acer man go to. Wala ka gisindan og kuan kanang murag virus or something. Baka gi-block siya. Wala. Di agi ang OneDrive niya full na ba? Okay. Alis din to eh, palit itog MacBook. Mas mayo ang Mac kay dugay mapuan. Pwede man imo i-reset. Unya imo Ano hapon. to siya? Nakalimot na ko sa ako ng mga computer. I-reset yun mo. Ato ka dito sa reset. Murag og cellphone, kunyari isikanhan, imo siyang ibaligya. I-reset nimo, i-uninstall nimo tanan. Reset into katong mode ba? Kanong si tawag. Ayun na problema ha. Oy, palit tagbago labay na to. Walay kapalit. Basta ako nakagsildo diha ah. Wala. Kumusta yung mga baka? Okay ra gyapon. Naghila ko. Boy, magari kay Dio po karon, busy anakan sa mga baka ba. Tig-anak na rin arong buwan na kuya. Hantod second week sa October. So pila man yung expect nga ma-anak or expected ng mga baby? 1,000 cows ba ni? Ano no? Ka-nice.
Manaog isa BT Travels 23. Na ako ipahabol ni mo duha ha. Tama. Balik. So wala inig na so kana inig kagabi wala may mag-duty gabi ko yan no. Wala. So Di mga anak na sila pagkagabi hindi ka lagi mga anak inig kagabi katong namatay no kay wala na wala na puan dako pud kay ito. Lagi sayang kaayo. Lagi. Pero Naluoy. giris na ko to, boy. Ha? Giris na ko to kung upload nga katong nanganak siya nga kuan dako kayo nga guya. Nga naman. Dili ganahan si lolo ato. Na limit Ipadala ko niya email nga kuan ko no. Dili ko no pwede to i-monetize. Patay na magungguya ato, patay na ang guya ba. Pero katong imong usa nga nanganak okay ra. Oo, okay na to siya. Okay na to kay nabuhi ka kirig man ang guya pagawas. Okay na to siya. Pero katong nagkalisod nga shorts nako, dili siya ganahan, dili ganan si lolo ato. Nice pinang content ko yan ng mga daghay mga nanaw dyan ang kanang mga anak ang kabaw, baka, ang elepante. Mao lagi. Mentag magtuloy-tuloy ba. Oo, wala na daghay makuryoso. Ang iyahang second channel, Medyo Boi, ang iyahang second channel, mo'y tag 10,000 ang view. Iya akong gibudol gahapon nag-LS ko. Iya akong gibudol ba? Oo ko kaila. Nice siya second channel, 10,000 yung views. Idaog ro ko dyan. Nakoy kuan. Nakoy ginapad ako nga channel pero puro mga shorts videos lamang tag 1 minute. Okay ra na oy. Pero ang sub niya puro organic tanan. Okay, 1 minute naman. Organic tanan yang sub naka 513 ako Da. Pero na ako viral dire nga kuan ba. Kaya Sige bigay. Ato subscribe di Daghan mo gud tanaw ka ng mga shorts labi na ka naman nagdali ra ka na nag-scan ra. Dali ra na mo puan. Kana ini. Sige. Hapit na mag 10K ang views niya. Tanawa ra gud ka. Mabot na puan. Kaya siyang views. Nanay ads. Depende sa lugar nang. Depende sa lugar? Kay gahapon akong gilantaw na ay ads. Mo ads jud si lolo naman kanang bisag wa pa lagi. Grabe lagi kay puan kapang wartahay. Nakita ako lagi kay halos tanan akong video diri na anay ads. Lagi. Wala ng kwarta? Pero ng kwarta kita wala tayo tagad kwarta. Taani, lugi basta nang lugi taani lungkoy. Lagi sige tag kapoy ani. Lang. Unavailable lagi diri sa ako ya. Nga naman. Kasi nagdong ako nakape. Ay, ako pang iharang kay nibalik ko sa imo ha. Nibalik man ko may ticket ko. Kuha sa akong charger. Arong ako nakape diyan. Mo nagingon ni lolo nga magbutang jud sa mga ganahan siya. Grabe lang pangwarta nila Kaluoy sa mga content creator ani no. Gyud. Unfair kay si lolo sa Lagi na. May tag ang atong ads revenue kay puan mudako. Percentage ba? Or pwede siya mag-ads and then kung ma-monetize ka, ihatag sa imuha, di ba? Okay. No, yun. Correct. Pero iyara kanunay na wala. Di na mabiyo? Nabiyo Nag-ads pa siya. Nag-ads? May ads gali. May ads dyan. Kaya mo na ito yung ingon ni Lolo atong July man to nga news nga mag-add siya o siya magpili magbutang og ads bisag dili pa ka monetize. Imo ni kuan kuya
kanang iring? Oh, iring na ko na sa farm. Sa farm. Unsa man siya Ako kanang nang ginula-dulaan ba? wild or Oh, domestic? diha ra sa farm siya kapuyo. Sa shed na mo, asa ka nang asa migagatas. Mura lang siya askal yung anak kung sa ato apa. Askal, askal. Wala ni tag-iya, John? Ako na itag-iron, ako nang ginapakaon man. Ano ni abot Pero na dili siya mo diha? biya. Ako nang gidala diri sa balay ni uli nagyapon sa shed. Duha man na kabuok, itom na ang isa. Unya wala di ay ang kuna sa kuan sa katong imuhang amo. Wala. Ang kabuot ba rin ang Ngano amo na ko abot diri. ra man na siya di ana, gilabay ra? Nitungha ra diha sa shed. Wildcat man na siya, wildcat ba? Wild. Okay na amang gud pambisag diri na ay wildcat. Unya ka na siya murag gibiyaan na siguro na siya sa iyang inahan ba nga na nagpuyo sa wild. Ano ba? Unya nahimo na siyang domesticated. Kaya sige man na magbahugan, di naanad siya. No. Kanon na pud na siya dun sa iyang kuan, ug ato na siya makita na siya sa iyang kagupa kanon. Dili man. Naman si kang kauban diya nga iring pud sa shed. Oh? Pero kana ra siya anad, kana ra siya og katong itom. Usa di kalay ako yung imong farmer sa inyong house nga nauli man siya. Doon na kayo. Doon na di kayo? Naaman sa sulod sa farm mong balay. Okay. Ang Sabi na farm Medyo Boi, ang farm murag dire, ang farm ba dili pa ana nga kanang gamay ra ang farm jud di ana nila tag 100 hektar. Akong farm dire kay 380 hectares. Tatanawa? Naingon na intay, murag intay resibo. Murag intay resibo. Maybe in the room. Okay, nice. Daghan mo tanaw ning mga kanang mga cats, mga dogs, daghan mga dog lovers. Mao lagi. Kay kaning ga viral nako, nakakuha ko ano yung kuan, 60 sub. No, kadako. Daghan jud po. Nice no. Nice ni kuya kay para puhon ikaw mag-manager na kada sa imong farm. Manager man. Like ikaw na di amo ano imong farm ba? Manager ako dire boy. Hindi makakwarta na jud kapag maayo palito na imong farm para ikaw na tag-iya. Dili kaya. Dili kaya ba mahal kayo. Kaning farm nga akong gitrabahoan ko ani. Worth mura 15 million dollar man siguro na. No. What is it? It's not here. Maybe it's in that room. It's okay. Don't use them. I must. Maybe in your toys. Maybe in your toys. Ngano man open na to? Opa. Kanang inyong farm kuya kanang namoy ka ugali ng mga produkto or inyo na panghatag o ipa-process. Naay mo palit boy. Naay palit Naay mo palit nga kuan nga kanang kumpanya ba? Kanang Fontera, kadto kanang Fontera ang kumpanya. Kanang tigay mo sa angkor ba, angkor. Okay. Sustain palit ng milk. Mao na pinakasikat dere nga mamalitay og gatas kanang Fontera. Fontera na apoy open country. Kanang Anlin nga gatas diri man na sa Fontera man nagihimo. Anlin, Anmam. Kamo kuya libre ra mo gatas diha ana ra may supply every day or wala gapalit ni. Pero pwede mo mainom ka nang nagikan sa farm pero di man gana sa juan. Ako ra may moinom ato. Di man gana sa juan ka nagikan gid. Dili day mo tagaan sa company o kanang puan kanang like money niya supply for tagaan na mo libre na mong gatas ana. Dili. Dili ta. Ginapalit na mo boy. Pero pwede mo kuha sa kwan. Pwede mo kuha sa kanang vat na mo ba? Kanang asa na mo gina-store ang gatas. Pero dili ka na sa juan kanang wala na process lagi. Ito kinahanglan ba na puan kay para limpyo po. Langsa daw langsa. Pero ako mo inom ko ato lami man.
I-boil ka man tayo. Pabukalan ng tayo. Did you see the eye mask? I didn't. Kaarting babaita, oh. Nangita Pero sa ay eye mas mask. pa man siya matulog. Nangita sa eye mask. Arte ng kain eh. Ay mas. Ano dyan? Tomorrow na lang. Just put Kumusta your naman eyes sa panyo. Kumusta naman ang jungle diha ni Ate Joanne? Jungle gapon. Oh? Oh, nice kayo. We're gonna find it. Uy, nakuha pala diha. Ay, kagubot na nito. Dako man nila bubuyag mong balay kuya, no? 3 bedrooms boy. Wala ka mag second floor di ay. Ay, dili uso ang second floor dire boy. Kuan, Dili uso kay ug mohangin dire boy, kusog kayo. naay kuan dyan, naay sheller. Ha? Naay ka na, unsi tawag na sheller, baka na naay kuan sa ilalong. Isolation? Sheller ba, sheller? Sheila. Kanang naay kuan ba sa ilalong, kanang naa sa Underground? ilalong. Underground. Wala. Wala underground. Oh, really? Who bring that there? All right. Okay. Nindot ta sa New Zealand oy kay kadtong last week kay among produkto akong company rin kuya among baligya kay kanang mga internet hosting bitaw kanang ganahan ka kuan sa imong website. Na among client kay New Zealand, Australia ug Singapore. So mo to nangutan ako asa ka nga dito mo ko kay walo pa nga naday North Island, South Island. Oh, North ug South man dire boy. Nami sa South, nami sa pinakaubos. Nice kay nag-suli nag-store nag-history mi gamay sa puan sa New Zealand, mga spots ninyo diha. Nice dito ang New Zealand eh. Nice guy boy. Wala pa yung kapalit og kuan ba? Plano ko mapalit og drone ba para ma-video na ko ang kuan. Oo, Sa pwede taas lang. ba? Nagpilang drone diha Mahal man eh. Tag 2.5 man to ako nakita ng yate. Mga pila ng 2.5 mga diri mga 32 man tingali. Di oy, 2.5 na alas mga 70 siguro, 80. Okay. Mahal. Ano lang, palita ang kanila sa puan kanang China. DJI gagmay bitaw, DJI mini. Kang Tungo Traveler kay DJI mini man na iya ha. Nangita pala ko kuan. Naon po yung mga utang kanang pwede nimo hulog-hulugan ba? Installment. Kasi ikaw ni Ate cookies? Wheat cookies, high fiber. Oo naman. Ikaw naghimo ana or imo nagipalit? Palit lang. Asa naman si Ate Joy 6? Ay na, gimingaw na ko Joy 6 Norway ba? Na busy to panday lagi. Agihan ko nagihang YT, kumusta na ka? Na wala. Akong tawagan. Sige Wala tawagin. po siya kasweldo? Murag wala pa man jud tingali. Ano sa yung YT boy? Ano sa may problema dito? Katong yang bangko ba nga dili ma-link unsa ba to nga or na-link nya kuan kanang na-link to nya dili mo reflect sa bangko ang kanang ang gi-deposit nga puan kanang hold bitaw. Makorta. Kay i-verify mo na sa bangko sa kung mo i-verify mo na YouTube kung ang imong bangko is working ba mo tong nag-deposit sa YouTube murag $1 ba to or dili tay mga cents lang. Dili man dapat makita. Dili niya makita. Mao tong mabikap mo tingali na si ate. Tingnan niyo mo sa live ni ate ni Medyo Boi. Mao ba? Nag-live si Medyo Boi? Nag-live si Medyo Boi. Daghang gimingaw ni mo pa-regard sila. Pasak adiri abe. Madunggan ka. Nag-usama ka. Ginamintal, naghakot o kahoy. Diba, ay bahayan wala ko. Surod ka Mas aman ta mag-chat-chat, Joy. Gimingaw ni mo daghang Chat-chat. asa na daw ka? Ako may Chat-chat. Nakay ka ba?
Lakang gamay, sa kang gamay na, gahulat sila, ako i-interview. Inalan na ako, ana. Busy pa, ang akong naong, oy. Namintal pa po, oy. Na-mental pa daw siya. Tara. Sige. Sige. Manganta niya ta Joy. karaoke diha Next time, Joy. Amping-amping. Gimingaw lagi sila ni mo, te. Ag-chat-chat, Joy. Sige lang, kay mag-live lang niya akong double. Mag-live ko na siya, pohon. Na-mental ko Ang na. YouTube good dun. Uy, di ba kung na-ay music, mas CPR man dayon. Amo bitaw ako, gimaynusan ko bitaw te og 600 watts hour. Gigikapoy na ko, uy. Atakihon man, tas kasing-kasing ng YouTube, uy. High blood, na-stroke pag yun. ngadto na lang sa Facebook magkanta-kanta no lingaw pa. May pa daw sa Facebook magkanta-kanta na lingaw. Bale, nag-TikTok, ano, te? Wa ko kato. Nagkaraoke ko may ginusara na. Daghan na hidong na naunsa na kuno ko. Kuha, naglingaw ra ko kaysa buang ko dire. Alaunas kadlaw, nagkanta. Naapa ka sa Suroy niya dire Suroy, ikaw ra isa diha ron te? Kuan dia si first day na kanang kuan man mi si panganan na kuan mi sa room nag-renovate ba mi balay ba? Mag-barbecue ka te? Ha? Mag-barbecue ta ron? Masuro day kag mandal. Masakay kog bus, uyoy mo kung paanaon. O dali wa man tay mangisda sa tani wa man tay barbecueon. Apay mo, di ko mahadlok mga isda te kay kuan ka nang basilit anta. Pamasulon niya, usa mo. Tapos gumagod. Sapatos ko tagligid. Dami usa isuro ito yung ulan-ulan man. Lagi da Escalde Festival man sa Mandal. Festival man dirian niya ang open mga restaurant niya, concert o niya gabi. Nadili ko katug man diha. Wala man ilaghang bus dali ra man kaayo ko kay Unsa oras ang bus mo balik dire? Unsa oras ang kinala? kinalasan? Sabado man ron. Alas 11 Alas 11 man siguro yun na. sa gabi eh. Halati, nice. The Escalder Festival. Ya, uska ko ma. Nananapod na siya. Mukama niya mo silent lang yan rin. Natug di ay. Naghagok na di ay. Pag-sure niya. I-message ka. Taga-address. Dala ko sa highway, naatbang ako sa Plantasya. Kung manaog ka, makita nimo after Plantasya, mag-stop na ka sa bus para di na ka matubayan. Sige. Bayan ron. Asa mo kung sa kay bus? Ala, sa bus station. Okay, bus station o sa Burlay nga daw. Manaog ka sa Casper. Panto taboy mo banta? Siguro na siya. Garner. Ay, ganda, ihatag na ko ang address ta. Sige, pag-uma ni Medyo Boi. Basta mamingaw ba di kagibaw na kung nasa ka. Natog. Natog. Te, nakatog ko, sorry. Bitbitan niyo sa Ate Joy Cutify. Pero ihapag na akong address kay hanap ako sa live. Sige te ha, sige, tika. Bye-bye. Sa live. Regards daw, Makoy Farmer. Bye-bye, Ate Joy. Bye-bye, Te Joy. Susunod na ito mag-live. Parang kinabungga. Sige, bye-bye. Bye. Bye. Invite niyo sa Ate Joy Cutify para nakikauban nga to. Maupod. Trabaho siguro to ron. Asa siya trabaho ate ka ng kuan gapon, ospital or Pareha silang trabaho ni Kuan. Pareha silang trabaho ni Ate Joy. okay. Ate Joy. Si Joy Kitupay. Si Ate Nasa Joy Cutify. Minyo siya? Minyo na siya. Ay, kay pwede siya po siya lakaw-lakaw si kamong duha. Kawat-kawat raman na siya ganhi dire. Kay duol raman may kinaduulan pero si Ate Joy kuan siya kanang 45 minutes sa bus sakyon.
Unya si Joy Cutie Pie, 15 minutes ra. Katong asa ko nag-live bitaw, katong asa ko nag-live nga picnic by the beach. Katong bakilid ato, dito dapit ang balay nila. Katong isa sa mga balay dito, dito ang balay nila. Makita, overlooking ko no dito sa Hamrisan din ang ilang kuan. Ilang balay. Katong mga balay nga naa dito sa buntod nga akong backdrop sa ako ang video. Dito ang balay ni Joy Cutie Pie. Social nagbalay. Nice, no? Naa sa bakilid. So si Ate Jo ni sa Mandel ra gyapon si ano. Mandel mo sa una. No, Mandal ra gihapon. Naa na siya murag sa syudad-syudad na siya kana nipalit man siya balay. Wala pa ko kaanha. Mo sige siya invite nako. Sige siya invite nako. Pero bongga na daw ko no. Ginikuan karan house tour sigurado na. Dako-dako yung bahay man jud. Ay sa ako sa hugasan ning ako ang kuan be antipara. Ipanggutom naman taan eh. Sige na oy mag-out na ta. Ikaw unsa man? Unya nakakaon unya nagud-ot. Nalingaw ako daghan ready naman ako mga food. Ikaw, gigutom na ka? Actually, so di ko nagkuan naman ko kanina mga sa oras na nagkaon na. Kaon ko bread. Sa oras na nag-live. Sa oras ko nag-live. Alas 10. Oo, mga alas 4 ba ito? Sa oras na diha. Alas 7 na. Sa gabi eh. Ni hapon di na ka pwede mo kaon. Never intake na ka of food after 6. Only drink water. Ayaw to anak boy kaon gyud ah. Dili kaya kailangan dito ang kuwan. Kailangan sa mag-podcast kay di niya bata pa daw ang bata. Kasi dyan? Oo mga. Okay ra nang imo di akay. Kuan man imo agad imong work ka na sani. Heavy. Kung mag-exert og muscles, ako work kay lingkod ra man. Mao lagi. Ako sad. Lingkod. Wala exerting effort ba? Ang iyaha kay exerting effort man. Mao lagi. Kani akong trabaho dire. Grabe na akong trabaho dire. Bugat man. Si Joan John, nag-exercise man ka ha. Yung sa matayo mong gimasahe. Sakit yung likod daw. Nagsayaw ako. Nagpamasahe pagkatapos. Ay, klaro. Unsaon, dugay na siya kayo wala naka-exercise. Siguro mga 3 na katuig. Ingana na magkuan mag-muscle pain man jud na. Sige raga. Kuan na niyang bulak. Inko may stroke jud ka madugay ano yung bulak. Hindi ka na bulak nimo pag ano makatabang nga. Wala ka. Mag-walking di ay o lagyo man ang farm di ana walking lagyo. Mas nice ra ba mag-exercise kung tugnaw? Iskot ka jogging ni atong sa diha katong nilitong panahon tiga jogging nga gapa sundo na ko og four-wheeler hindi ko na ko siya ginawa. Sundo na ko dito dapit sa dalan. Dito na highway dapit. Iskot ngate eh. Hindi na siya makahinga. Hindi na siya makahinga. Sunduin mo ako dito, Dad. Hindi na ako makahinga. Iskot. Ay, namarayg na to. Tama mo na. Ha? Namarayg na to. Atik ba? Kuan man si Joan, di ba? Tingnan mo. Ano siya? Slim siya dati. Slim. Hubag kayo na sa dati. Hubag kayo. Lagi. Kita ko sa inyo mga pictures pagka mga puan ba ninyo, baga mga siksik pagka. Unya nagsagunson ba wala niya na balik ang iyang kaniwang. Unya naburo siya kay Marcos. Dili oy. Nang. Umaniag panganak ni Chloe na hubag kay na siya balik. Mao nang naburo siya dayon. Bitaw, tanawa bitaw katong tanaw sa mga picture niya, di ba? Nasa mga picture nga ko. Ito gumani ang panak ni Chloe. Gamay na siya kay wa man siya naanal bitaw nga kanang
Katar bata din siya na isa. Ah. Naniwang siya. Ah. Dala sago lang po siguro kagool. Kay first time biya mahimong mama. Ah. Ato naniwang. Nag-uulog samot kay napuros man da. Na-stat cesarean pa siya. Wala dili plan ang CS ba? Mm. Mm. Cesarean na si Cesarean. Marcos, kuya. Oh, Cesarean doa. Ang sundo Doa ha? cesarean. Oh, Nga, para din sa Cesarean. kumpusto. Stat cesarean na siya. Mm. Pero okay na, dili naman kay tambok karon si Joanne. Di naman. Di naman kay tambok. Sarap lang ang kain sa kuan. Sarap lang ang kain sa rice. Pero ang rice jud ang culprit. Di jud mag-rice. So kay mo kaon. Di na ka mo palit og rice, John. So may akong kanon dre. Hindi man ko pwede gulay rice. Bread. Kuyapan kung gusto nga tungas bukid o mag-bread ako. Dito na lang ka maglungag. Dito ka magkalag rice. Dito ka maglungag. Wala kay rice sa balay. Kay diet mo rin, Miss Chloe. Oh. Alang-alag mo shared accommodation ko ano yung silingan drin chicks. Naami silingan drin nga chicks. Doon na ka des balay. Nga magsakay-sakay siyang kabayo nga naka-sleeveless niya ate. Puok ay short si Kuya Awas kay kasakpan kita ka ni malak. Atay, sige ka. Kay himuon jud kang tinabal. Himuon jud kang tinabal, mahimo jud kang tinabal Pangasinan ra ba dayon mong naasawa. Asin lang ang katapat nimo, John. Daing ka pagkabukas. Butan kay na akong sawa. Hindi ni makaya. Grabe ka butan eh. Butan ang mga igsuon dili. Butan ya pod. Ay, tapos ka na. Kano sa inyo plano, kuya, manguli puan? Bahay. Wala may sarado nga border boy. Sa inyo border? Oh, sarado border dre. Mao dahil nang maayo kayo mo diha kay irado din yung border. Ang borders diri Ginoo ko wala eh. Wala. Open Open. Open gyapon. Oo, wala gay mag-lockdown na pod. Daghan na mag-wonder sa Cebu. Daghan na kaliman ka sa ay sa 12 days lang. Ang 12 days ang namatay ni abot og 300 plus. Oh, wala pa rin bakunahin ng mga tao mo eh. Naay bakuna, ang uban kay magapog di Ano magpabakuna. drama man sila kay mahadlok lagi nga nahimong sumbi. Lagi kanang zombie lagi kanang mga fake news nga ningon na namatay sa bakuna. Oh, Hadlok man yung mga tao. Iskot po na mahimong sumbing yati. Lagi, wala nga na. Mahimog zombie niya. Hindi siya mahadlok gukuron sa zombie. Mahadlok sa zombie. Pero sa tinon nga pag-istorya safe ka na makunahan na nga wa na eskwelahe ug maayo. Safe. Safe man kay gi-studyhan naman po naman like mga abot man po tingali og mga 3 months nga study po tingali kay ay dili basta man tagsugod 2019 man ta nagpugod og puan. safe na Jun ay. Safe na. Like for example, good like ako og i-implement na like ako nagtrabaho ko ngun ana og i-implement na ko na. And then knowing the fact nga one of your family will be going to be kanang injected. Mo ingon ka kung kanang ako ning i-implement sa tao nga dili pa siya safe. Pero kung ano ba anong panahon na ba murag mo reflect na sa kuha ng kanong mga movie nga akong napanood bitaw. Nga kanang ang nangyari karon sa kalibutan murag iplanuhan na ba? Yes. Kapati na mga tao. Murag scripted ba? That's true. That's true. Nga overpopulated na ang mundo so kinahanglan magpatay og tao gyud. Oh. Padung ra bitaw gihapon tangad to.
Lagi po lagi. Mhm. Bahala na eh. Tara, mauna. Wala para bang may kapapakuna ra bang yate. Ngano man wala Wala pa man dyan. Di ko ganahan palagi. Kamera ako ra may Kung sa bakuna nga naa diha. Pfizer ra mi dire. Pfizer Okay. ko dyan. Okay naman Pfizer. Pfizer ko. Pfizer man ta. Basta highly budgeted country, Pfizer, Medyo Boi. Okay yun ang Pfizer. Kay akong tito kay dili man to magpabakuna niya. Niabot man ang Pfizer niya. Nag-study man jud siya. Kay kuan man bud kay ito sa kanang advanced pud kay ba matong mag-study jud na siya sa siyang puan matong pag abot sa Pfizer sa Bohol, una jud siya sa mga nagpabakuna jud. Pfizer ko. Hmm. Ipabukanahin ng mga bata dyan kay Pfizer ko. Og naanay bakuna matakdan man gyapon siguro gyapon. Oh, matakdan gyapon pero at least man kung mabakunahan ka kuya, kung study ka ron is at least kung mabakunahan ka dili kay grabe ang effects sa imong puan. Naana kay immune defense. Ang kanang COVID-19 virus naana na sa imong lawas. Ang bacteria will stay in your body. Pero ang virus will not. It will spread out. Mao na yung vector. Mao na ang virus, they will destroy your body. So, ang gi-inject sa imuha, gibutangan ka og immune system para defense sa virus nga mo anha. Kay ang bacteria is more of kanang culprit. Ang bacteria murag anay, pero ang virus mura og kanang dulon. Nga inig mo anha gali ang virus, kalanap tanan. Isang hugna lang, makuha na dayon kanang naa na day effect. Pero ang bacteria murag anay, murag dili ka patyon diretso. Gikauntanan ang imong ilalom mo na bacteria. Ang virus mo infect siya pero mo spread siya mo daghan. So Basi mo pabakuna na siguro gyapon na. Pabakuna na mo kuya kay at least na may protect na at least na kanang additional kuan ba kanang shield. Correct. Kay diri gani sa Cebu ang daghan naman nagdelta naman diri di naman dyan ang normal nga COVID ang delta naman ni. So ang mga hospital ang kasagaran na sa hospital kanang sa ICU jud ang katong walay mga bakuna. Ang mga minor ra kaayo ang mga nabakunahan na. Wrong connotation po na siya Medyo Boi to correct lang no. I'm not really I am healthcare professional pero dili gyud ingog ka ng license to talk about this thing pero as I may knowledge lang wrong connotation siya nga ug na virus na ka you are already sick and you are dying. No. Kung na virusan ka, you prevent yourself from spreading. Kay you killing the virus if you don't spread it out. Kay imong host system, na virus ka niya, strong kag immune system, it will not stay in your body. It will die there for 10 days or 14 days. Mao na lang mag-quarantine ka. Kay kung strong ang imong body, mawala man siya, di siya mo stay sa imong body. Ang virus will not stay in your body. Not like the bacteria. The bacteria is the methicillin resistant. Kato na may methicillin resistance nga bacteria nga. Kung ma-infect na gali ka, mukhang green na kauno na imong lawas. Mo nay hadlok, mas hadlok ang bacteria kisa sa virus. Ang bakterya no kay labi na kan magsikag puan ma-resistant man siya sa kanang mga antibiotic. Mao nay kahadlok Di kadulot, dili siguro kadulot na ko ng mga virus na katunga sa kong lawas alcohol man saom na. Onya ang virus mukuan siya kanang dili siya mo stay sa imong lawas. Kaunon ang imuhang immune system, i-direct ang immune system. So, mo bitaw na kanang kunyari kanang age, acquired immunodeficiency syndrome from the virus. So, kaunon ang imong immune system. Pero ang imong immune system is strong mo nang injikan ng mga tao to immunize, to strong their immune system. So ang virus nga mo ana, it will not penetrate. Kay kay kuan man gud, naso man gud, ma-inhale nimo. So ang first sa inhalation, ang iyahang i-direct ana ang imong lungs. So asa tong mga wet tubules
sa imong lungs diretso. So ang imong lungs mag-produce siya og plema. Pag produce na tog plema, wala na hangin nga mosulod, dili na makapump sa imong heart. Mao na siya tayo nga i-pipe out kanang magkuan dai oxygen kay less oxygenation man ang kuan. Magkuan dai oxygen. Gasigig oxygen, gaiksigig oxygen, daghan og plema magbara, mao ra gihapon. Mao yun. Useless. Nausawa mo to, pasagdan nagmamatay lugar. Maunang kanang na-severe na, maunang kailangan na kay immune system. Kay kung mag-produce na to siya daghang plema ang imong lawas may mo release og kuan katong imong immune defense may mo release na pud nga mo fight. So katong plema niya murag i-dissolve tong plema nga imong kuan. So naa kay oxygenation gihapon. Mao na uban nga na virusan unya bisag quarantine walay side effect. I am positive but I don't feel the side effect. Naalang ko yung mga muscle cramps, na mga joints, mga side effects kay ni-weaken man ang imong immune system. Dili to virus nga dikaon sa imong muscle, dikaon sa imong bukog, dikaon sa imong joints. Ang imong weakness sa imong immune system kay weak ang etong immune system muratag ka ng malupog. Muluya, musakit ang imong kasukasuhan, ang imong tuhod, mumura kag ka ng kulang sa kaon, delirious ka, ni-weak ang imong immune system. Dili ang virus nga nikaon sa imong muscle. Nakuan ko, na virusan ko, maunang nisakit ang akong pamao, nisakit akong tuhod, na virusan ko, no. Ni-weaken ang imong immune system. Kay imong body ni fight sa imong virus. So you have to constant. Moingon dayon na moinom ko og tambal, moinom ko ana. No, you just have to fight for it. Di ka nang moinom kag ininit and then mukaon kag tarong. Bitaw para mapuan ang immune system. After 3 days okay na imong resistensya. Mora po kay virus sa lawas. Pero ayaw siya spread kay ug spread nimo siya like naa ka. Uya sa tanan na spread na to siya tanan bisan pag sa iro sa tao, tanan. Mapositive to siya. Anything that living. Mao nang diri ati mo na bitong gi-encourage mag-vaccine kay ang immune system lagi mo nang kasagaran karon sa mga ICU sa mga ospital according sa news ang katong wala jud kaayo wala ma-vaccine ni. Weak of immune system. Weak man ang immune system. Nawag Kisa man nga weak ka og immune system. Mo na yun, ana. Mo na the reason. Dili kay ingog na virusan ko, musakit, ana, mamatay na ko diretso. No. Positive virus ka. Just don't spread it to anyone. Mazumbi na, hala na virus na siya, dili na. Kunya na virusan ko, mura na kag kanang unsay tawag ani, murag stigma na sa mga tawo nga kamo mamatay na tang tanan ani kay naisay na virusan. Naging masumbi na after 2 years. Ay, Ginoo ko. Ningkamot ba po ang mga healthcare professional? Pero kanang naanha, oxygen nagyod, umaatog hospital, ang ihatag oxygen o medications to strong again to your immune system. O niyang ihatag po ato another antibiotic. And then that antibiotic, will not, maglibog naman tong imong antibiotic, asay akong patyon. Duha, asay akong defense. Ana. So, i-defense siya tanang mo, samot na siya kaluya, pero ug strong ka, kuan lang na, oxygen lang kay, para lang i-support lang yun sa oxygenation, para mo pump ang imong heart, para mo kuan pag yun ang imong utok, para mo function sa tanan sa imong lawas. Oo, mo to katong last year kay, kuan ba akong murag nagka-virus ba ako last year, mo tong oxygen, kuan jud gi antibiotic ra ko, and then, siguro lang jud ko oxygen, like, siguro lang jud ko nga ang akong immune system is mo fight lang jud. Mo na kanang diabetic, tambukon, kanang fats, tambukon, kay ngano, ang fats na nila, ang ilang heart na kuan na og fats, unya magsigi og less of oxygen, mo nang mo collapse. Ug wala na gali mag-ana atong heart di na magpumping, wala na blood vessel og nerve nga moadto sa imong brain. Unya before na patay na. Brain dead mo na gitawag brain dead, pero heartbeat pag gihapon. Dito. So
So, Tama, Jud, magpabaksin ka, Junjun. kusog lang yung immune, dapat kusog jud kag immune system. Siya ro dili kay immune system sa tanang bakterya ni mong gikaon gisuyop ni mo ang Lagi. Hindi ka kadulot ng mga tae dris baka sa kuha. Kana pa. di ba ang mga tae sa baka exposed na o niya ang kanang mga chemical nga ilang gikaon o niya exposed na siya basta anything that exposed it turn into fungus and then it will create bacteria and then it produce another bacteria the bacteria one bacteria into number A bacteria B bacteria when they going to be together we call it mutations mo na gitawag delta kay nag-mutate siya. Muna gitaga, nag-mutate siya into another thing, another form of virus, this virus, and then when they mutate, they become more strong. Piskot ng delta. Gusto man na siya, kanang bakuna karon maka-defense mo na ng delta gingon nila. Yes. At some point, yes, because the bakuna is not really a virus, is the thing to immunize yourself, to become stronger when the virus will come in. So kanang bakunahan na how many years ba na mula sa body na to? Lifetime na siya? Yes, the same as measles. Kanang bakuna nga nakuha nato sa ato ang kanang di ba nagpa-immunize mo na gitawag inigkatawo sa bata sa Pilipinas i-immunize na atay tropical fever na ay small measles na ay smallpox and everything na ay pungan ka na polio kanang polio kay came from virus ang polio virus or bacteria poliomyelitis kanang mahimo man na siya muscle atrophy is a virus that will going to kanang ikaon tong imuhang kuan into muscle atrophy. So naana ta immunize mo na gitawag immunization. Daghan pa tang another many viruses nga mura lang siya na sensationalize ang COVID because it had been media and social thing. There are more that we need to focus. Daghang another available bacteria nga kana bitong nag-mutate na. Like for example, Filipinas had their own dengue. Is there any vaccine? No. No vaccine. But there is no vaccine in malaria. But there is a preventive measure nga ug kuan kag dugo sa kanang kuanan kag lamok nga malaria dili na ka mataptan pero walay vaccine walay cure kung naigo na kag malaria walay cure ang malaria kung naigo na kag malaria unya dili ka immunize against anang malaria mao nang naatay malaria vaccine di ba pagkatawo mao jud ka nang mapud ako kaligbugan sa mga tao karon kay ang pagbata pa, pag human panganak, willing kayo ka sa imong puan nga magpa-vaccine imong mga bata. Vaccine. Nakaroon nga na vaccine available para ma-immune or at least maka-produce og immune kana ma-immune imong puan, imong body sa immune system. Dili kay ma-zombie. So kung katong mga bata pa na imong mga anak imong gibaksinan na zombie na unta na. Mo okay. Unya wa sila pa katong ang mindset magud sa tao karon boy. Ang mindset magud sa tao karon bisag diri sa New Zealand. Kana siya nga virus karon, gihimo gina siya. Gihimo gina siya sa tao nga gipakalat sa buong mundo. Yes. It came from the laboratory. Gihimo gina siya. Ang kuan mo sa tao karon, ang mindset sa tao mo karon kadalasan nga kanang vaccine. Usara na siya sa gihimo atong virus. Usara na siya nga knowledge ba? Usara na siya nga knowledge, pero business na siya ba, business. Mao lagi mao puan, mao jay mga naman ko mga kanang mga theory nga nagaw. Ba? Yeah, it's theory. Diri sa New Zealand siguro mga 4 million ra magin mi diri ka tao. Siguro
wala kaabot usa ka milyon siguro ang nagpa-vaccine dere. Dili murag vaccinated na may halos first dose. Wala kay dili lagi sila mo believe lagi ng vaccine lagi nga mao lagi na yung mga kuan lagi dire. Pero okay na po kay puan man ninyo, close ninyo border, so at least ang contamination dili kayo puat. May may cases dire karon nga 32 man siguro pero mga nasa isolation lang dran. At least gamay ra kaayo, di ba? Gamay ra kaayo. Kanarang mga Kiwi bitaw mga New Zealander nga gikan sa overseas nga nahadlok dito nga ni uli dire maor na yung mga cases nasa isolation. Pero mo vaccine gyapon mi siguro ani kay umot lagi sa Magpa-vaccine ka dyan. Ako Pfizer ako. Vaccine lang mo kay puhon inig uli ninyo basig pangitaan mo vaccine. Vaccine card. Vaccine card. Mao lagi. Uli. Kuan naman ka dyan na. Kano sa man ka mo uli pohon? Wala pa, depende pa sa panahon lang. Kaya di mi basta-basta makauli og kanang mga inaarang na ay mga sumbi diya kaulat diya. Airport niya. Kaya wala kay vaccine. Wala tay vaccine na. Wala tay vaccine na sumbing kaulat sa airport. Gugdon ka na mo ni Medyo Boi kay wa kay vaccine. Ikaw di usa na mo usa sa amo usa ka uno na mo ni ate. Pero kay vaccine. Ay, gina ako. Mag-code give ka. Sa una lang. Ang US ba karon kay murag back to normal labi sila. Wala na siya dyan. Economic ko na sila collapse. More nang back to normal. Kay wala na sila inbound or outbound economics. Wala naman po mo palit. Why? Kay nga no, ang Saudi Arabia gali karon or kanang ini Middle East nga hindi only live for oil. Dili naman uso ang oil. European is electric car na. In 5 years and 10 years, electric car na. Ang nidato ana si Elon Musk. Electric car. Elon Musk. Car na po no. Halos tanan karon car company nag-electric na. Hyundai, Honda, BMW, Jaguar, tanan. Electric car na produce na sila. Dili lang Tesla ang electric car karon. Mo na dato na si Elon Musk. Okay, iyaha man ang gi-trademark yun. Walay maghimog electric car og murag og Microsoft. Murag Microsoft god. Tanan Google tanan ipalit sa Microsoft og kuan. Kanang rights to create. So Elon Musk mo kinadatuan the trillion. Why? Tanan company nga naghimog electrical, mapalit iyahang rights kay iyahang mang discredit. Wala na nakatunga si Elon Musk ni kuan, mga Marcos. Sa inang katong gold nga gideposit ni Ferdinand Marcos sa Swiss bank nga pila to katan nga gold. It can serve the world nga atong ilahang gold daw. Grabe sila kwarta 100 sila. Istot yung kayo. Ataan na, di na ta. Kuan na. The fittest of the world. Mudagan ba si Marcos tingal president vice presidente? Pero isa ka daw kung mudagan siya presidente. Vice president siya, pwede pa. Oo. Kung mudagan na si Sara, kung si Sara iya kontra, di siya kadaog. Pero kung dili si Sara, dun i-back upan sila ni kay friend man sila ni Duterte. Naog mo daog si Pacquiao. Asa ka daog Pacquiao ga pinataka. May sumbagay na ning Pilipinas. Yeah. Dili na siya mo daog si Pacquiao sa presidente tingali ate. Di na mo daog, bisa pag vice president di na mo daog. Opa. Asa mo daog binuang manama mahimo nang kulilat ang Pilipinas ang nagsamot. May pa Rojas kontra Pacquiao. Mao yun. Si Rojas man jud ako, makiruhas man jud ko. Si Rojas, kabalo ka si Rojas, bright na si Rojas. Bright na siya nga tao gyud. May na siya galing kay nagpatunto lang siya ba? Mao jud, lagi na padasya. Patunto lang siya na madilawan bitaw. Naputunto lang yan. Dili ingon og kanan. There is no such thing as good politician when it's like mga business sector ang nagpaluyo because the self-interest of the business big company and business sector. Why? Kay nga no, ang atong manggong kanang in Marcos era pa, there are
almost big company owned by a state. And then, it have been privatized and owned by a private. Tinuod na. Di Sa ba? panahon ni Marcos kanang Meralco atuwa mo na. Ato na. Manila kanang atuwa mo na. Anything, the basic necessity of a human have been produced. Ang SLEX, NLEX kalsada is owned by a state. Karon, ang SLEX tanan-tanan kalsada ang owned by a Chinese. Japan. Chinese and Japan. Like for example, dili maghimo ka og kalsada. It's not Ate Joy na. Hello? Kinsa man ang doorbell na ko? Ay, doorbell na ito. Nag-doorbell. Unya, mauna, maghimo og kalsada, unya kanang electric company, water, unya, di ba wala tay state government, ay kanang state own nga nag-production. Like sa Saudi Arabia dyan, nakaamang ka, na ay state own. So, ang nikita, wala. Diha, Pilipinas, wala kay di man ta finance. Diha sa New Zealand na ay mga state owned production. Wala sa Pilipinas kay di man ta ka finance kay nakurakot man tanan. Mao jud. Mana mo kuha og foreign investor. Para mo finance. Foreign investor. Kay wala pa kurat-kuta ni Marcos din natay mga Unya, ang like for example, ang Dole, Bukidnon, it's not Filipino. It's foreigner. Unya, kasubiri biya ng Dole ng pataka naman ka diha? Ha? Kasubiri biya ng Dole. Lagi, pero dili ang iyahang company John is not really kay subiri ng Dole, pero ang company it's not registered in the Philippines. Registered from another country. It's only the production in the Philippines. The production, the man, the skills, the labor, so it will be like kanang human resources is in the Philippines. Copper mining. Asa na-register ang ilahang company? Somewhere in Singapore, somewhere in Hong Kong, somewhere like that. And then, the process na asa iligan. Aluminum. Diha gikuha ang material, maunay giingon bitaw ni Duterte, diha sa diha nato gikuha ang material dadun sa ibang bansa, butangan na siya ngalan, ibalik na sa Pilipinas. Tinood na. Yes. Adidas. Where is the company? Kanang maghimo og Siemens, diri ka ng mga big company na asa Subic. Human resources, natural resources came from the Philippines, and who owned the company? It's not owned by Marcos Iguana. Is not owned by Medyo Boi. It's owned corporate. Corporation is owned by a corporation. Ang share lang sa Pilipino just to exist in the Philippines 10%. Unya para mapirmahan ni kuan og mining, pirmahan ni kuan og kuan ni politician ni Talpulano, pirmahan ni senador, pirmahan ako na nakoy 5% share. Padulas. Yes, padulas. Naagid siya share. Na siya share sa corporation. Nganong kabalo ko ana dyan si Lulo di ay katong Italian. There is a company. Dili na makaproduce. So, ang iya, nag-state lang siya. So, pirmahan ni kuan, pirmahan ni ana, unya, padulas og kwarta. Unya, wala na registered sa national SEC. Wala na register. Kaya nga, no, magdako man og tax. Magdako og bayad ang tao na ay demand og skills. Unya, ang tao dili, walay ka ng ang sweldo dili ang contractual. Like for example, ang trabaho di ana 11 months ra ka magtrabaho pareha diri unya na 1 month free vacation, free everything with pay. With everything.
But sa Pilipinas, wala. Walay benefits. Grabe kayo. Grabe. Ang atua lang diyan na tourism. Mo na gi-promote nila tourism, mura na income. Oh, Pero mga sarili ng mga tao, wala tay state owned by the government. Unsay company nga owned by the government in the Philippines? Name it. Wala jud ko kapan. Basta lang kuan kanang Philippine Airlines, di ba? That is owned by a Filipino before. Philippine Airline. Gipalit lang ni Lusyutan. Because Lusyutan, naa siya mga connections to the Chinese people. Mo nang gibutang niya yung alam. Ato arang name. Oo. Coconut. We are the very second to India, or we are the first coconut exporter. Unsay mga natural resources sa Pilipinas, Medyo Boi? Maybe wala na siguro, di ka-inform siguro ka mo dyan. Copper. We have copper. We have aluminum. Ayaw ka. Kanang sa coin. Kanang maghimo og coin. Piso. Kanang maghimo og kuryente, fiber optic. Philippines. One of like na sa... Ayaw daog-daogan ng India kay moro ba na yung una sa analytics? Dagan kag mga India dai kuya, dagan kag mga kuan viewers. Ganahan sila ng mga baka-baka kanang India Hindu bitaw na kanang mga baka ilang ng Ginoo. God. So nice. Wala. Ganahan kasi nagbaka. Hasta ni sa ako ang kuan no kanang ginapadako na akong channel. India gyapon. No kana. Pero pila kuan sa India kanang dako ba ang kuan percentage nimo sa mga CPR ba tawag na sa ICRP sa kuan sa India? Kasi CRP. Kaya mura ang equivalent sa imong view kuan ba? Every country lahi man ang rate nila sa wa ko kabalo anak boy. Wa ko kabalo anak boy basta naihatag ang revenue si lolo ako rang dawaton. So ang Norway usa na siya, ang USA man na, USA, Norway, usa na siya sa mga pinakadako upuan. So kung imo mga views ngadto na sa USA, dako po imong revenue. Yung ako boy India, US, ako India, US, Indonesia, Pakistan. Si Tunggo Traveler maayo ana ang kanang mga ingana kay iya man nag-studyhan kung unsa ang country ang pinakadako dako kag nanay siyang live pag istorya siya ana unya wa jud koy kalibutan kung siya gipang istorya. Ako wa koy kuan na wa mo ko gapanumbaling lagi. Wala po ay. Basta na i-revenue bahala na kanya. Ug naihatag si lolong revenue maayo wala di ba tay na mo. Ano? Kailan man kani kuan nang no? Nang kailan kani Nikki official di ba? Oo. Katong si Philip bakat ba pabisong-bisong. Biskot na siya katong ikatulo naman niya channel na. Katong una ko nun niyang channel na video siya o kanang pa bakat ba? Anong pa 6 Nag-yoga daw siya. Naka-view siya within 6 days of 2.5 million. Kabalo ka pila yung kita? Nikita daw siya og hapit 200,000 pesos atong video. Grabe. Biskot lagi. Dako man ang puan. Kwarta ron. Ahan man yung kwarta. Siya, ikatulo naman ang channel karon kay demoni masyado kay grabe kuno ka daring ba. Na-demoni man siya tanan dagway og nag-monetize na po ng iyang namuni kanang iyang channel karon nga pangtulo Nikki official mao naman na ang iyang channel. Pero kuan ang iyang viewer. Okay na kay dili naman na kay siya magpakuan na. Sa una kay grabe man to sa anong liki ug kay ngati. Karon dili na kayo. Mo to daghan kay mananaw. Daghan kay mananaw. Adlo ka pud na. Ang sub karon god kay kuan na subscribers niya kay 107k na. Nagkaila mi ana ang iyang sub nasa 20 plus pa. Karon 107 na siya, naka silver button na siya bitaw. Iya biyang gi-share akong video didto. Gina-share man niya. Palangga kay kuana.
Ako sa Grabe. share niya Medyo Boi, ako ang video katong picnic by the beach. Karon wala ko'y viewers nga below 18. No, nice. Wala ko'y viewers below 18. Wala na ko'y viewers nga teenager. Kaya nga no, Puro siguro mga ako video na focus dito ba? Na imong adult. Ano sa pagkatama kay nana, no? Mga 1 million views ba? yan? Naog mag-ubo-ubo ka dyan. Pabakat-lakat. Gaplano ko magligo challenge ko. Piskot na kay mo lang tao nga. Ako'y nakitaan sa YouTube nga lalaki galigo challenge. Wa may mga views noon. Atay, pakaulaw dyan. Ginoo ko. Si Joanne na lang ako ang iyon. Kung padala na lang ko ni may hurot na ko sweldo. Si Joanne ako ang iyon. Ligo challenge niya, baka. Luod mo di kayo si Joanne. Si Joanne ba? Si Joanne ba magligo challenge? Si Ate mo di kayo. Atay, luya. Ginoo Luod maghiko. mo di kayo. Ayaw pod, oy. Hello, oy pod ka. Loy po. Naggiligo challenge na ba ito niya yung bulak sa banyo? Ah. Sige na siya. Uy, dako siya kita siyang bulak ha. Lagi oh. Ato may Christchurch ga deliver mo ato bulak por kitong nagpa-passport mi man adto Wellington. Nasa buyer nito nga taga dire New Zealand. Dako iyang kita ato. Himo siya na lang atong gani mga- siya greenhouse, John. Nakita siya atong mga 700 na siguro. Himo Ano pa na lang gani siya greenhouse. Dili ko mohimo ana nang dili mo ang kagalingong balay. Kung sa Lagi. ako nagmawa mi, akong bungkagon. Kapoy-kapoy himo. Puhon, makabalay na Last year bitaw. na ako diri nga farm mo balhin ko farm. Ah. Mo balhin ko Ano na dito do sa Christchurch. Nakay-offer ko yung bago. Wala pa pero daghan mag-offer boy basta kanang medyo ano ba, medyo kanang naka-experience ba. Kanang ga-manage sa farm ano ba. Ano po Di ba niya? Dili man ka mawad nagtrabaho diri boy. Oo, dyan. Ang kulang diri kanang trabahante. Nang-apply man to katong mga kuan di ana, katong mga unsa to imong kuan nga nag-recruit ang New Zealand imong content. Oh, nagkuan ang New Zealand pero kinahanglan ka nang naay kuan. Naay experience pa sa diri. Naa sa description ng kuan ato ang agency nga kontakon nila kung interesado sila. Ikaw, Nag-agency ka or direct ka? Agency ko sa ano boy. Dako kay kung gasto sa ano boy 350,000. No. Sa mo ingon te? Pero na, Mampay maghimo na lang ka agency Medyo Boi. Lagi niya i-direct natin si Kuya di ano? Oh. Mag-license pod. Mag-license sa SEC. Ikaw po di John mag-license. Unya, ang inyong gipang recruit balbahutog. Sao na lang. Di ka mo di magligo challenge lagi ko. Magligo challenge ko. Di ako yung ikaw vlog may sa summer. gidakop di Abangan ana. ninyo, ako Medyo yung Boi. vlog sa summer. Kanang inig summer dire ba, inig init ba? Maligo ko gata sa drum. Atay. Ayaw John, mabuli ka John. Dagang kay mabuli nimo. Ay, viral Mapay maligo ka sa tugnaw. Kabalo ba silang tugnaw? Di. Na may ice. Asa mo kung itag ayos anong Sa summer nga karon man. Wala ka sa ligo lake. ka sa tugnaw, Galing di ka ba nun kaya? o winter diha. Lake. Ligo challenge ka sa lake. Di mo ka kaging. Di makaya. Di pala mo viral, di lugi ko. Taka eh. Paligo-ligo ko nitong hypothermia ko na hospital ko hindi na 50 views ra, 20 views na yawa na. Oo, Jud. Hello. Kanang akong ligo challenge nga kanang mosalom ko sa drum nga puno gatas ba. Wadyo ka na, John. Wala ka na. Mabuli ka na mga tao. Ay. Huwag ka nang gipanggutom. Ka na galing magkabag lang. Pila Kabalo mahurot anak ba baka. kanang imong video? Kung imong video daghan og tuwad, mas mo viral na siya kaysa sa daghang tamsak. Actually, Kaya ang tao, tanaw na nila, mo tingala sila ganong daghang tuwad.
Ah, So lalo na siya mo viral. Mupuan man si YouTube jud kanang mas i-recommend ganiya dagag nay mga tuwad man ako di ko mabalakag nay tuwad oy. Ako na ko bala ganahan ko og naituwad. Katugan akong kuan at akong review sa Miss Universe last year pa. Daghan kay tuwad kay amo man gibuli si Thailand. So daghan kay tuwad. Sa mga Na taga 20,000. Na 20K dito to view. Oo. So si Thailand may mo ni view. So daghan kay tuwad. So ang recommendation ngadto sa Thailand jud nga country kay daghan magtuwad. So nan si Maro kay YouTube ba? Maro lang kayo. Ano ko na kanang Magluto dai ko Medyo Boi, magluto dai ko kunyari magluto kog adobo butangan ako og unsa ba kay para lang gyud ibuli sa mga Pilipino ba. Tuyo jud dai nako. Kanang mga kuan luto kating kanang imong kaugaling putahe nga dili ba kuan, dili sakto ana. Additional nimo, dili man ni. Pare katong kang maypay. Si maypay gibuli siya kay ang giuna kuno ni ang garlic sa bato ana. Di ba nag 200,000 to giya ha? Oo. Tanaw ka na kay Juan. Tanaw ka na kay Juan ang iyang na 30,000 nga adobo. Tingo pa siya. Unsa to? Ang kaldero ko no, gibuli siya kay ang kaldero ko no og kanang dili ko no match kay di ba metal versus metal? Yaks. Nabuli kay Mama Elis. Ag bully po ato ang katong paghulog ni Juan sa manok tulo to mga duga atong iyang luwa iyang kan ba iyang bawol nga gikamay tulo tong mga duga. Grabe ka Mo gani din na 30,000 kay katong pong kay Sabit John nahimong 7K ba tong kay Sabit? Iyang sinigang ba? Pa siya unya very healthy vegetables fish ang gibutangan niya ginisa. Chemical into the soup. Yeah. Kana day akong iring kanang iring na akong 9.4. Daghang kay tuwad na 29 mo siguro tuwad na. Nga naman yan sa YouTube, mas Kato okay din lang. akong pininyahan, Medyo Boi, nga karon hapit na mag 4 mil. Unsay bully ato akong pininyahan. Pa siya, what the fuck is this shit? Mura ko nagtae to akong pininyahan. What the fuck is this shit? Are you eating this? Ito, no? Grabe kasi YouTube. Gi-recommend noon. Mo di ay ana di ay magluto di ay ko. Yan ang mga luto nga puan baka ng mga unusual nga puan. Para mag-viral. Ako yung oras ako nagikaon ikaw kuya katog na diha. Matog na ko boy. Kay mga alas 12 na boy. Uy, nahurot na tong bus. Ako na tong tawagan po si ate nga. Di na lang ko ato. May nga na to siya natulog. Ngadtuon ako hon oy mag-housewarming na siya. Mag-housewarming ako ato. Pasyag natulog na saan ka? Sige, thank you so much ate kuya. Salamat sa love. Salamat kay boy. Sige, bye-bye. Sige na John, good night. Night. Tulog na diha. Sige, bye-bye. Bye. Midnight Talk with Medyo Boi.